Hello guys. Presko bagong kuha ni atong bangsi 140 ang kilo. Wow, bangsi guys for 140 pesos. Brato ba? Diba? I think brato ra siya guys, no? Sakto ra sa presyo ang bangsi nga 140 ang kilo. Pero nakapalit na ko guys og sudan. Og ang sudan na karon is bolinaw. Hurot ng hotdog. Bolinaw ang sudan na mo guys. Ay brato lang siya. 140 pagyapon. Presko kinisya dulu katawang preso ganda para sa mga katawang preso ganda. Dati tawain katawang preso ganda tawain kamusta kay Kudloy Galunggong katawang preso ganda dati tawa sa kamusta. Pawayan Budloy Galunggong. Guys, kinsya na no, kay di ta makakonsentrate kayo og vlog tungod kay saba kayong palibot no. Ano po? Sinyas para lang, ada na tayo Preskong Tamban Barangay. Barangay ato dalang isda diri. Katulad sa namin na tayo diyan. Sinyas para lang, ada na tayo Preskong Tamban. Yan, yun na nakasaba guys no, pag alas 5 na sa hapon dire. I think daghan guro ang makarelate ani no kay where naman ta sa probinsya. So di na ta maglangan guys kay wala ko'y ka-istorya no, magsugod na ang drama again. This is Ang Yawa Nga Gustong Anghel Part 4. Happy listening. Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. May makailog niya, kita na ako. Ako siyang asawa. Kung di mo sila kayang karoon na yun, patyong taka o pagkuyog ka dito sa impyerno! Tor, ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo nagpapatay na ako kanya to. Sakit kayo sa kong buhot nga siya mo'y pakaslan sa kong asawa. Di man di, Tor. Yang imong misyon nining kalibutan na nga mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang maanghel? O lagi. Pero saan man ako siyo? Wa ko may baho kung saon. Ah? Aray, sakita ko na to. Pero ngayon mo makong kinukul siyo. Di man eh. Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isigataw. Wada ang pagtumod. Pahari ang gugma sa imong kasing-kasing. O tunahuna. O labaw sa tanan. Pahari ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Para nako, importante nga mapasakaan og kaso ang naghimo og istorya. Aron mulutaw gid ang tinuod. Di na lang tama naginot og ingon anang istorya hamer. Nagaila behagyo ka na ko nga mapaubsanon kay ko nga klasis tao. Dili ko mutubay og ingon anang istorya. Basta, nahibaw ko nga limpyo ang akong konsensya og wag yung ko'y gibinuangan nga babay. Nga naman Kamir, mura man kag nadatugan og usa ka bakid nga bugas. Wa man. Kay nga naman di ay. Bugat mo din ang imong naong. Oh. Kuan ming uy. Doon na ako yun na. Pero yun na, suod ba mo anang bibing? Kinsa bibing? Anak ni Tasyo Binsing? Ah, si bibing ba? Ay, di mo kami suod na niya. Ngano di ay? Kuan ming ba? Nakadungog manggugog balita nga kana ko nung anak ni bibing. Ang amahan ko no anak, si Dinto. Hala, isa may nagsulti ni mo, anak. Pag-uli ka ng balita, ah. Ayaw lang pagsaba ming ha, kung kitsa nagsulti na ako ini. Kinsa lagi? Si Paulo. Hala, suhito lagi kaayo na si Paulo, no? Halos tanan na lang yung iyang nahibawan. Asa gani ang chocolate na akong paborito? Suhito sa kaayo siya. Bitaw ming. Abi ni mo, makikchika unta ko ni bibing ba kay amiga ba may anak niya. Basin lagi unyag masuko, uy. Ay kabalaka, suod man na sila si Lani nga akong amiga. Mangutan ako pahin anang balita, ah. Oh, pangutanaw niya ming kung noon sa katinuod ang balita, ah. Pero may man may magkita ni Lani.
Usahay. Magkadungan man gani mi anak niya inigsuod na mo sa eskina. Sige Ming, pangutan agad ha. Unya, o anak yun na ni Dindo. Unsa may imong plano niya? Managad pa ka ng tawa na? Oh, wa lang good. Dadma lang. Ako pa ni mo, Mirno. Di mo usi ka ng higayon. Mamili ka og tao nga way mga isyu. Namay ka nga ibong ni mo diha ba? Gwapa baya ka, parehas na ako. Ikaw gino maldita, jud kay kaming. Murag ka goy salig na ako, uy. Kuwagi ko pagsalig ni mo. Bahala ka diha, uy. Usahay baya no, makalagot man kamir. Oh. Maglagot ko ni mo, kaya di ka kamaong masuko. Magsige na kagtingsi. Unya, ayun yun na ni magtagal si Dindo. Unsa man siya ako ikasuko niya, be? Sumaan ni mo. Nagkana kay mga isyu ng tawhana, uy. Og nalimot ka, nga siya mo'y unang suspek nato sa una nga maoy utok sa pagpatay ni Arturo. Ay na, sige naman lang tagbalik-balik, anak Ming, uy. Huwag kita'y kahumanan anang isyuha, ay. Bala ka dia, uy. Basta, may express lang yun ko sa akong kasagmuyo anang Dindo. Kay hangtod karon, wa pag ko maka-move on anak niya. Ay daming. Huwag gid mo'y angay kabalakan ako. Kaya ako rin nahibaw sa akong kagalingon. Mamili sa taong kong tao kung kinsay angay na kong ihulip ni Arturo, uy. Bantay bitaw. May bawaan ganina ako nga tinuod ng isyu nga siya amahan sa anak ni Bibing. Mag-away yun ta kung imo ng patulan ng tawana. Oh, kumusta? Hayan man da islusyo. Napay gibuhat sa sodin, bangag sa ilong. Mao ba? Pero unsa naman tong akong gisugo ninyo? Inyo na bang gibuhat? Oh, amo nang gisugan din. Pero nangita pa may og nindot nga timing, bangag sa ilong. Siguro abi gyud ninyo ha, Paulo? Aw, noon sabi ka. Pero, tempa ba? Yun naragod. Mga tanaw na kunimo ba? Oh, unsa man? Ngano di mo musuod ni Riming? Nga pirmi man kang magatuan sila. Bangag sa ilong. Ay, ano ko pangutan ana, Paulo? O, pasensya na kayo, ha? Din, pasensya na yun. Mangutan na yun minimo, ana, para makasubay mi kung saan na mo pagdiskarte si Riming. Ano, mahimo ni mo siyang suod. Kuan magod. Kana si Riming. Nahiluan magod ang huna-huna ana niya kaniadto. Ako kuno. Maoy nagpapatay ni Arturo kaniadto. Anong katawan ka? Ay, nalimot ka ngay mom kung king nga ikaw mo'y nagpapatay ni Arturo kaniadto. Baya ka, Paulo. Mituos sabday kas akong komedya nimo. Naunsa ka man, oy. Ay, komedya ra ito ang imong pag-ingon ako. Bangag sa ilong. Komedya ra to, ay. Ayun itong seryoso ha. Nahimo na ng komedya ng butanga tungod kay kaniadto. Ako mao'y nahimong suspek. Pero napamatudan na susgado nga wa gyud ko'y sa. Aw, mao ba? Oh! Bangag sa Usa ilong. ay na itong seryoso ha itong akong gisulti nimo. Pero, di ba yung maayo nga magkomedya kag ingunan na din? Labi na nako nga, dali ra ba kay kung patuhuon? Nya, lisod sa kupaulian. Bangag sa ilong. Ayaw na ito kuna-una pa. Ang importante nga, sundo nimo ang akong ipamalihog nimo. Punan pa nako og 5,000. Sa sunod sama kung kuwang ha. Kung ang misyon ninyo, mahimo ng mission accomplished. Ha? Oh, come on. Nganong kuwan ba? Kanang marunong jud kay ni si Dindo ba? Ha? Gibakwi na ang tanan nga gisulti nako sa una nga siya kuno'y nagpapatay nako. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mau ba? Muna, kining iyang pagbakwi, dako kay ning bakak. Timaan ni nga wa siya maghinulsol sa iyang dakong sang na himo nako. Bangag sa ilong. Oh, come on. Okay ra na, Tor. Ha? Sabto lang nato siya na bahina. We will sabotage him. Pero di magul mayo yung gibuhat siya. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nibawtang di na mayong yung gibuhat. Pero, that's why. Ato siyang paibawon. Dili maayo nga mamakak siya. Liar, evil siya. Ang pagpapatay na nako usa na kadakong sa. Unya, namakak pag yun siya, double murder na niyang himo nako. Bangag sa Oh, ilong. come on. Muna na kung tahas na to, Tor. Hagit na tong duha. Aron matabangan na to si Dindo. Kaya nakita ako. That's why I see. Oh, nga siya mo'y makaluluoy ini. Ug dili kita. We
We will pity here. Oh, hindi. Bangag Selong. Para na ko siya, no? Purmi ba, purmi? Yes. Dili puri ba? Purmi. Oh. Angay goodbye niya din sa kalibutan ang iyang himo nako. Oh, come on. Usay mo may pasabot. What do you mean? Angay gyud siya mapriso. Bangag Selong. Oh, ipabriso ni mo siya. Kinahanglan yun. Mas mayo nga mabayran niya ang iyang sa din sa kalibutan kaysa itambog siya sa impyerno nga wala na kaluwasan. Bangag Oh, Selong. come on. Oh, gusto man pud ka, Tor. You're right. Angay man yun nga mapriso ang tao kung makahimo og dakong sa. Sama sa pagpatay. Killing ni Soble. May nang mabilanggo siya aron adto siya magbinutan sa priswan. Tabangan siya dito. Pero, Oh. that's why. Anda ko mangutana. The big question. Uy. Kung mapriso siya, Ha? mabutan na yun ka siya, Tor. Uy. Naara na niya siyo. Di ba siyo? Ha? Ang pagkausap sa tao, nag-agad man sa iyang kaugalingon. Di sa tingali mahimo nga kita'y pagkasadon kung mapakyasta nga magbago siya. Di ba? Bangag Selong. Oh, come on. Gusto mo ka, Tor. You're right. Naasab kay bugat ka punto. Hibi puntos. Ay, no. Abi, wala nga jawab man ko. Oh my goodness. Alimot ko. Ay, kuan ba, ang importante manggod nga, nitabang kaniya. Ha? Di sabton nga abi kay ato siyang ipapriso, musamot na siya kasulbahis. Kundi angay siyang magpasalamat nato, kay aron di na mo grabe ug mapunan pa ang iyang mga daotang binuhatan. Di ba? Bangag Oh, come on. Gusto ka, Tor. You are right. You are not wrong. MNPN. In. Oh. Gusto mo na? Mao nga para nako. Yeah. Angay gyud siyang silutan. Kay ako bitaw, masilutan naman ko dito sa impyerno. Perting paita itong dupita. Mga di, gusto mo balik pa dito. Bangag sa ilong. Oh, come on. Muna itong tunan, umayo, Tor. We will study hard. Ah, Kung unsaon na to siya pagsulti, nga magpapriso na lang siya. He will go to prison. Prison break. Ang salita mo dito. Masabtan ka taniya siya. Kung ingno na to siya nga magpapriso na lang siya. Ha? Oh, come on. Mura siya kong paminaw. May feelings. Piling ni Sople? No. Masuko yun siya na to. He will get angry with us. Bisag ayohon o bugnaon pa nato ang atong tingog siyo nga mapriso siya, sigurado kong masuko gina siya nato. Pero, Bangag sa ilong. oh, come on. Sabi kong pagsuways. Huwag ingon. Tor, kaning tabang, ha? Klaruhat. Klaruhon na rin kayo. Suwara ba silo to? Oo, wala. Kapatay ko, ani. Klaruhon na rin kayo. Ah. Asa ni Mayo, tambagan lagi na to siya Mayo. Ha? Tambagan na to. Tambagan. Yes. Oh, come on. Murag impossible. Ha? Murag mission impossible kaya na siya. Kaila kay kuan ng dindo. Ha? Maldito kina. Kung tambagan na to na siya nga magpapriso, dako yung kay ng gubot nga mahitabo. Bangag selong. Oh, come on. Oh, ang mahitabuhin ni Tor. Ipaagi yun ni og dakong kaso. Big case. Mao ginay gusto siya. Ikaso gyud aron mulutaw ang kamaturan. Para di siya makaingon nga gitumuan lang siya. Bangag selong. Oh, come on. Uyon ko anong planuha, Tor. Ipapriso na lang yun nato siya. Unsa ba nang gusto nimong isulti nako, Dindo? Kuan dito ba? Si Mirasol man god. Nasi da kong hagit nga gipabuhat nako. Unsa man hagita? Kuan dito. Nagduo ko nga makatabang yung kanako yun dito. Kay masaad siya nako nga kung masuod ko nako si Reming, posible gyud ko nga iya kong sungton og magpakasal siya nako. Unsa? Mao na. Mao na iyang gisulti nimo? Kuan ay lagsabati ko nga misulti ko nimo ini. Ikaw gi ako gisultihan ini kay dako nga ko pagtuo og pagsalig nga dako kay matabang ako ini. Kay ikaw may amahan nila. Pero tapa. Tapa. Klaruha, Dindo. Mhm. Ganong posible raman. Di siguro nga ikaw mo iyang pilion. Ay, maulagi na yung nakadaot lagi ni Mirasol. Kaya, daghan pa kayo og kondisyon nga gipangayo diri na ako. Hay. Sagdi lang din. Ayaw lang na yung ka-discourage. Kay, Kay, natural naman ang maingon anak. Kay. Pero, di nang lisod nga tahas. nga, Sa iyo na kay na.
Sa na ko tito. Unsa may imong matabang na ko ana, ha? Sulti ko. Kana si Reming. Si Reming? Reming. Oh, Ang sekreto ana aron imo siyang masuod, masuod. pislitang iyang ilong. Oh. Ha? Ilong. Oh, islit ng ilong. Uy, Ana gyud, mo ni buhota. islit ha? Kada kita ninyo, Islit. kinahanglan nga imo ra gid siyang tagdon unya. Dunganan nimo og pislit ang iyang ilong. Ay. Katawa na. Ha? Tawa, pislit ang ilong. Islit ng ilong. Baya, no? Unsa man ito? Kanang sigurado gyud ka? Murag karon pa makukibaw. Ay, sunda, sunda ko. Sundon. Kay. Ako mayamahan. Kay. Kay ako yamahan. Ug ako'y suhito sa akong mga anak. Tana ko ni mo. Tana ko Yes, dito. Saan na ko pagpislit ito? Son. Dugayon o dalion ra na Dali, pislit. dali alang. Dalion. Ay, dugaya kay, di isat kaginawa. Oh. Di ginawa, pislit mo isang ilong, di isat kayo. Basta kay siguro ko nga, magkasuod na mo anak niya. Pero, tito, Alam mo saan? ganun ang ilong manggib ng pislito. Kanagkuti ni mo. Di na pwedeng sa kamot o sa iyang bukton o sa iyang buko-buko baron. Di ka, gusto dyan kang mataas tong istorya. Kinahanglan din mangutan ako ni mo. Mina, Siguro mina. ba? Kay. Ingini ni. Kay? Sa gamay pa na siya, Mm. maulay paborito niya nga among pislito ni Tintay. Kay? Tay, dalim ka na siyang magilkan. Gilkanon ka na. Kan. Unya, bakak nila sa katawa. Bakak. Huwag bakak. Dus bahagak? Bisag sa iyang mga suod nga higala. Pislito niya yung ilong. Nya? Dako ka tingog kong katawa. Pastilan dito. Pastilan. Excited kay ko ana dito na. Sige. Ako nagbuhaton. Kung magkita mi ni Riming, ako na yung pislito ng iyang ilong. Bisag sa iyang mga suod nga higala. Pislito niya yung ilong. Nya? Dako ka tingog kong katawa. Pastilan dito. Pastilan. Excited kay ko ana dito na. Sige. Ako nagbuhaton. Kung magkita mi ni Riming, ako na yung pislito ng iyang ilong. Kumusta naman ka, Mer? Okay naman, Pao. Bangag silong. Abi na mo, Mer, malipay ba ako kung makasuroy ko din sa inyo? Ako sad, Pao. Malipay sad ko kun manuroy mo ni Lucio dinhi. Wang, gaan kaya nga kung pamati din eh. Labi na kung makakita ko si mong pahiyong. Bangag silong. Salamat, Pao. Ako sad bitaw. Malingaw man ko kun makakita ko si mong naong. Malingaw sa ka na ako, Mer. Malingaw, uy. Katawanan mong gagawin, no? Magkatawa lang yung kunin mo, Pao. Kaya bisan pag seryoso pa kang mo istorya, no? Pero mahimuot lang yung expression sa imong naong. Okay na kay kuha na, Mer. Nga malingaw sa ka na ako. Pero, Mer, Unsa man, Pao? may mo bang ma-invite ka? Bangag silong. Nga, unsa man? Kuan lang good, Manoritas Plaza, unya mga untas gawas. Uy. Bangag silong. Kapuol na sad anang plaza, Pao, uy. Ay, gusto rin. Di ba ako kuno siya paborito ng mong dapit? Unsa man na, be? Pwede i-surprise lang di ka, Mer? Na, dili ko na surprise, Pao, uy. Gusto ko sultihan ko nimo kung asa ko nimo dada. Ato ta sa Bakawan Beach. Oh. Makawan, Bakawan. Uy, hala. Pao, paborito man na akong dapita, Pao. Pero, Ano pero man, Mer? wa lang. Kanang, nahinumdum ang guguni anang dapita nga, mao ni paborito na mong suruyan ni Arturo kani adto. Di ba, bitaw ko, Mer, nga paborito kay na ninyong duha. Unya, unsa man, gusto ka nga manoroy ta dito? Mga unta atong imong paboritong lobster? Sige. Ganahan ko, anak Paulo. Kano sa man manuroy dito? Ikaw, may mong gani og karon kay sayo pa man. Bisa mga alas 2 sa hapon malakaw. Sige. Unya, mamauli lang tadayon. Bisa mga alas 5 sa hapon, balik lang din ta. Na ba? Sige. Pero, yun na, Pao, di ba kamao man ka mo drive, no? Oo, kayo, Mer. Na may among sakinan, ikaw lay drive, ana. Maulan na itong gamiton. Ang mas labing inuun maayo, Mer. Kay anad kay ko mo maniho kingon anas kinana bang. Hello! Sige, Pao. Excited ka kung manuroy ta, Pao.
Kumusta naman ka, Ming? Permi naman lang ka mangumusta. Syaro, wakapuli nga kadadlaw makamani. Kananya, ayaw lang ko dog suko na yun, Ming. Gusto rin ko nga magkasuod na ba? Ay, okay ra mo ko permi din do. Di na ko misili mo pang mustahon. Aw. Oo ba? Sige. Sugod ka ron. Di na ko mangumusta ni mo, pero Unsay pero? pwede bang... Ayaw ba? Uy, batasan! Nga nung nagpa magaming. Bastos ka! Anong talit man ka manghikap sa akong ilong? Oh, di ka ganang kuptan imong ilong? Bastos! Sakita ni mo managpa ning uy. Baho pa kay kagkamot. Unya, mangupot kag kalit sa akong ilong? Wa kay batasan, wa kay respeto. Sorry kay Ming. Nanghugas man ko gikan. Bisan pa! Wa kay buot! Pahawa din eh! Ming, ilang kasuko dayon god. Abi man guna ko magilkan ka kung hikapo na imong ilong. Pero sorry. Bastos kay kang pagkatao! Wa kay buot! Di pa kabutang nga uy. Gibinaan naman siguro kung Tito Jerry. Isamot naman yung kasuko na ko sa limbing. Ay, kaway klaro ba yun eh. Stila ba yun? Pero, yun na. Baho ko na nga kung kamot. Utuod. Nga nung baho maning akong kamot. Usam din nakuptan ako. Baho mang binugok. Pagkatay yun din eh. Stilan, Tito. Waman mo salir ng imong gitudlo na ko nga sikreto eh. Misamot man yun kasuko na ko si Reming. Gitamparos pa ko kaduka. O ba, gitamparos ka? Sanay kong giingon. Lagi. Suko kasi ako eh. Hindi ko katuwa. Huwag yun sa limuot nga. Ako gikupta na yung ilong o galit. Inaana din ay tabo. Nga naman ka na din. Ha? Nga naman ka na. Tanong noon ka, Tito. Ano tang? Ingon man ka nga, basta kuptan ng iyang ilong mo, katawa na siya. Oo. Ano tayo akong gisunod? Pero, sa minun suko, minun nga yun. Gibaliktas pa ko. Nga, wa ko na ko'y buot. Palpak niya, palpak. Wa nga, palpak kayo eh. Ay. Sagdi lang din. Kay, Gina mo, may tamo. Ay lang kagool nga nasuko sa nimo. Kay, ako rin mahibawang muam-am niya. Pero, kanang diburot imong aping, burot eh. ampuli na, puli. Hampulog. Ampuling ice. Ampuyos na ice. Milhan din ni burot ito. Adi man kaayo. Mura man nagbiok. Kang la, ay. Kusog siguro yung taparos ano? Kusog. Abi mo gina ko nabali nga akong liog. Ya, wag- Nabali akong liog. Basta anan duwa. Nabali. Waka kita kaninipot. Aninipot. Dihay tulok buok. Dahil tulo. Grabe. Tulor noon. Agilang, mawara na. Ay lang kablaka na. Pero Tito, Taman. kanang Sanong sana. ay kamay ragod kay ngutan na ragod ko. Ay am des mirasol ay. Ako ang kanang kining kanang. Ano man? Diri raman to. Ya. Kadit kay akong pangutan unstintay. Ayaw lang yun paglakaw din kay ni arato si Mirasol. Di ko mulakaw eh. Sige, salamat Tito. Nag-enjoy kayo ko, Pao. Ako sa bitaw na lingaw kay ko. Bang silang. Nilakaw di ka Mirasol. Oy, hi, Tay. Nanuri mi ni Paolo gikan sa Bakawan Beach, Tay. Lingaw kay may dito, Brad. Naa kay bisita. Ganiha na nagpaabot ni mo si Dindo. Uy, hala. Naali si Dindo? Hi, Mer. Na. Uy, Dindo. Pasensya na kaayo, ha. Wala yun ko makakuyog sa mula agi Paulo. Nanuri mi dito sa Bakawan. Aw.
Nanuroy di mo. Kato pa ko nakabalik og suroy dito, good. Nalipay kaayo ko kay nisamot kanindot ang katudapita ba? Nindot ta kaayo. Ila sige panindotan og maayo dito, no? Aw. Mao ba? Pero, yun na din. Nga naman ang imong api nga mura man nipuwaw niya. Ni burot. Nga naman na. Wala ni kaso, Biroy. Wala ni kaso. Oh, mao ba? Dali na din to. Mag-istorya na ta. Kwan, din lang ko magdugay, Mir. Napamanggod ko'y lakaw god. Mabalik lang niya ako, pohon din eh. Sige. Mas maayos sa dinoon kay doon na pa sa ko importanteng buhaton. Oh, come on. Wala magsanag kayong imong banagway, Tor. Yes, of course. You're like a sunshine. Yes! Bangag silong. Oh, come on. Sobra pa sanag siya. Kaya abinin mo, Gonzasyo, nakita na ko, ngagaan na kayong pagbati ni Mirasol, din ako, bangag sa ilong. Mura na siya, di na matahan ako siya. Unya, suod na yung kayo, misyo. Lingaw na kasi siya nga mag-istorya na ko siya, bangag sa Oh, ilong. come on. Ayun naman, Tor. Nalipay ko na ng balita. It's good news break. Diyos, siya pulauro ka. Kining siyo, kuhan ba? Kinsa ba'y di malipay nga, nibalik naman may sa among pagkadalagaw, pagkaulitaw, bangag sa ilong. Oh, come on. Bilib ko ni mo, Tor, na. Idali na kayo ni mong nasuod si Mirasol. You and Mirasol. Loving together. Anak-anak together. Na together. Bisa kayong niniraning akong naong karon siyo. Nga bratuhon ra kayo. Makailad gapon ni Guapa sama ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on. May manggod ka. Mo diskarte. Oh. Sa diskarte ra ginadaw kon siyo. Tiyaw mo'y nisugot siya nga akong gihagad og suroy sa Bakawan Beach. Ha? Unya, nagsabot pag mi nga manuroy mi sa bukid sa Tukdong. Mao man ay iyang mga paborito nga among suroyan kaniya to bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, wala sa siya may nga suhito ka sa iyang soroyanan kaniya to. Medyo natingag yung kay siya siyo. Hangtod karon natingag yun siya sa akong abilidad kung nganong nahibaw yung kustanan. Mura na gud og di na siya katuo nga hasta ang mga gamayng detalye nga akong isgutan sa kagi nila ni Arturo. Magpalingo-lingo lang ko na siya so bangag sa ilong. Oh, come on. Pabor na kayo na di mo. It's memorized for you. Bitaw. Nalipay ko siyo. Nalipay ko nga imo kong gihatagan og higayon nga makapahungaw ko sa akong gibati nga to niya. Kasi pagka tinuod lang siya gi akong gigugma sukad pa kaniadto. Tagan man tuod kong mga babae kaniadto siyo pero nag-inusara ra gyud na si Mirasol sa kong kasing-kasing. Bangag sa Oh, ilong. come on. Di ka sabot ko ni motor. Gusto ni mo nga mubawi ka sa tanan ni mo mga pagkuwang niya. Mao gyud na siyo. Pero saon man, di naman gyud ka mahimo nga akuon ako siya. Di Oh, naman nga. come on. May mo matingali nga magpailay ka niya, Tor. Oh. Pero di na mahimo nga makigdog ka niya o imo siyang pangasawon pagbalik. Ha? You marry her once again. Kanat bidan. Kanat bidan. Dili kariwan. Mao gyud na di na ko ganahan nga madungog nimo siyo. Kay murag nihimo ra gihapon kung murag nahimo ra gihapon kung piniriso ini. Murag sakit gyud sa kong buot nga dunay lain makapanag-iya ni Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Wata mahimo na Tor. Og di mo pwedeng supakon ang mga lagda nga imong diuyunan sa itong Ginoo. Pero magampo magapong ko siyo nga unta tugutan lang ko sa Ginoo nga maako pagbalik si Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Mao ginasyo pero na ko gampo taon siyo. Pero sa minumdum ko yawa mo nday ko. Oh, My goodness. Tor, ni apingon din si Dindo. Uy, hala. Kaisog na ni Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nganong ka na siya? Oh, come on. Murag sakit yun sa kong buot nga dunay lain makapanag-iya ni Mirasol. Bangag sa ilong.
Oh, come on. Wata mahimo na nator. Og di mo pwedeng supakon ang mga lagda nga imong giuyunan sa itong Ginoo. Pero magampo magyapong kusyo nga unta tugutan lang ko sa Ginoo nga maako pagbalik sa Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, ginasyo. Pero na kung kampo taon siya. Pero sa minumdon ko, yawa mo ko. Oh, Oh my goodness. Tor, ni apay ngong dinisid din do. Uy, hala. Kaisuog na ni Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ganun ka na siya. Oh, come on. Kumusta din? Naunsa man ang imong aping niburot na. Ayaw kong pangutan. Ni ako, kay bawion ako nga kung gihatag ninyong advance. Ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. O sa nga nung bawiom ko taon na nimo din. Kay baw ko. Nga yun mo para nako aron masuod na ko sa riming. Uy, hala. Hala. Nagasto na raman namong kwarta din. Bangag sa ilong. Kinangan yun. Ninyo kong bayran kang dayon. Kay mga wa mo'y ayo. Oh, come on. Kanang din. Saan? Ayaw lang ka suko. Don't suko ice. Ha? Nabi mo ni Arturo nga ni Paulo. Nga ako nang gingnan si Riming. Nga mayo kang tao. You're good people. You're good people. Ayaw ko ninyo ilara. Uy. Pulos mo di kasaligan. Uy. Ayaw pagsultihan din ay. Akaning din, tinuod man ang amo kang gitabangan. Kaso, di mo guna dihada dayon nga masuod nimo ang usa ka tawo. Kinahanglan pa na og taas nga panahon, taas nga proseso. Pero ay nagabalaka, don't worry. Be happy. Be happy. Masuod nila hiyapon na nimo sa rimeng. Hilong? Ang sa ilong. Oh, come on. Huwag ko kauyon ni mo, Paulo. Labi na gyud nga nagsigi kag dool ni Mirasol. Aha? Say ha. Pagtarong ha. Dili ko buang. Nga di ko makamatikod sa inyong mga lihok. Ilabi na gyud ka, Paulo. Suma yun? Nangulitaw ka ni Mirasol? Ako, nangulitaw? Oh! Bangag sa ilong. Klaro kayo nangulitaw ka. Den, kalma lang, Den. Okay, Ay, kay sulti siya. Kalma lang, ha? You kalma, Hais. Bangag sa ilong. Wama na mong litawas, Paulo. Mao. Inamigar mo ng iya. Prinsip. Ay, paglaban-laban ka. Ay. Parihas mo mga lisngaga mo. Bida, ano pa personal din? Maistorya raman ni nato tarong ba? Bangag sa ilong. Oh, come on. Yeah. Sige. Ambil kwarta. Ako gyud tong bawion. Kay kung dili ninyo iuli nako ang akong kwarta, ikihata mo. Unsa? What? Ikihami nimo? Ay, sas. Ikihata mo. Puslan man nga, naghatag mo dangan sa akong kinabuhi. Kinanglan yun, nga iuli gito ninyo nga akong kwarta. Karon yun dayon! Ug ko'y daw, ha? Oh, nabagid ay bangag sa ilong. Maya nang magklaruhay ta. Oh. Di ko gusto. Makakita sa inyo mga dagway dito sa ilang Mirasol. Oh, butan na rin din. Wow, sa'yo butanay! Bangag sa ilong. Wow, sa'yo butanay! Magkabuot yun ko. Kay pangasaw uno na nako sa Mirasol. Ha? Pero di man kuno na tinuod. Wow, sa'yo di tinuod. Ay, di pag binuang nako, Paulo. Kay kung makita ka sa sunod, nga musikit ka ni Mirasol, masulit ka man yun nako. Unsaon man kunin mo din. Basta! What will you do? Basta! Ay lang pagdagan ng pangutana diya. Makailag yun unya ka nako. Kung sikinsa ko! Klaroon ganin inato, Riming. Unsa ba ning kalakiha, ha? Nga imo manggitamparo si Dindo og duha ka higayon. Da, mayroon niya tayo, oy. Misumbong da siya nimo. Wow! May sumbong siya. Kaya imo misang kalitag tamparos. Sa kamantaon, oy. Unsa may nasod siya mong o, ha? Nasod na nagbako ka nga o mong tamparos magkalit. Ang ngayon lang at ang paruson siya, tay. Eh, kasi pa di maglagot, ana, nga kalitan o pislit ang imong ilong. Nya baho pa kay kamot? Gipislit ang imong ilong. Oh, binastos man ang iya. Way respeto. O, itong nakalitan ko. Ako siyang gitamparos tungod to sa akong kalagot. Igor man gani ko niya gikatawan. Nga nung masuko man sab ka, oy. Kung kuptan ang imong ilong nga, kita dinhin, naanad matag pislit-pislit ng imong ilong. Muting sir mga ka. Hulo, sa una na to tayo, oy. Og sa ato raman ang pamilya. Kaya nga ano, ha? Di balay sakop sa pamilyas din do. Uy, lahira kitay.
Di gyud mahimo nga magpataka siya komedya nako. Kay una sa tanan, dili misuod. Ug di sa ko ganahan niya. Unya, baho ka kayo binugok ng iyang kamot. Iyay. Patay pa siya ragod. Time pa ako na minaw rin ko din no. Diin man sa damakatun ni Dindo Jerry nga muhikap siya sa ilong ni Mirasol be. Amot lang. Nakabantay siguro siya sa una nga. Mao na atong hagwa ni Riming. Ay para na ako, dili siya gyud maayong komedya siya ging ana uy. Oo ba? Dili maayong magkomedya siya ni Riming ana. Bitaw. Di ba susang yung siyang gimot nay? Naglagot yung ko. Hangtod gani karon bisurok pa akong dugo niya. Ay, pastila ni mo, Ming. Walang unta to ni mo tamparos sa Ming. Kay, luoy kay imong tamparos ang naong ni Dindo Ming, uy. Nahuboy in taon, Ming. Na, wag yun. Wag yun to na ako matuyo kay natural gito akong reaksyon nga ako siyang nadapatan. Boy na. Sa sunod, ayaw na ginagbuhata. Likay gyud nga makadapat ka og tao. Ilabi na, nga giisip na to si Dindo nga kabahin sa atong pamilya. Pida, mo ni akong katakan siyo. Kay kalit mo ilog sa kong unahuna ug dughan ang kabalaka. Imbis na excite na ko sa among kasuod karon ni Mirasol. Musamok lang og kalit ni si Dindo sa kong unahuna. Brad dako ni babag na ko nito hana. Imbis mo tabang ko ani niya. Ako na hino ito tabangunon ini. Pida ni kalakiya bangag sa ilong. Masinog maimpirno ko balik tungod nito hana. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nadalang ka sa imong emosyon, Tor. You are carried away by your emotionalized. Isa ba ito maglagot ini? Ha? Na imbis nalipay na ka, kalit lang mabadsyat ang imong andaw kay giharas lang tag kalit din he. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kabayan sa itong mga pagsuway sa kalibutan, Tor. Kinahanglan nga dawaton yun na to nga ingon ana si Dindo. Di ba himo nga maglagot sa taniya? Hinon! That's why, mangita yung tagpaagi nga mabuutan siya. Kaya kung magdumot mangyit siya nato, mapakyas yuta sa atong tinuoray nga misyon. Our reality missionize. Ay, pagkagiro. Makalagot. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ay lang yung magpadawag, Tor, sa imong kasuko. Di ba ko nga wag yung kamanat? Kinahanglan pa ka nga daghang ensayo. More practice. Practice makes perfect. Ha? Muna siya. Kinahanglan daghang ensayo imong kagalingon aron makontrol nimo ang imong emosyon. Kay nakita yun ako nimo. Nagdali na yung kang masuko. Easy to emotionalize. Ha? Tinuod na siya. Tinod. Tinuod na. Oo. True. Nana ko ang dali nga masuko. Dali nga maibog. Daling makasa. Daling matintal. Makalagot bangag sa ilong. Oh, come on. Muna'y angay ni mong bantayan. Eh, usahay tungod sa imong kasuko. Mawa na hinong ka sa imong kagalingon. Ug, maunang higayon nga masaag na ka. You will get lost. Ug maparihas na mong duha ni Dindo. You will compare to us, Dindo. Wala tinuod ginay mo gisulti siya. Oh, come on. Ang kuwang ni motor, mga pagsakripisyo sa imong kagalingon. Sacrifice yourself. Kaya kung di ka mo dawat sa mga sakit nga kamatuoran, mapildig yun ka. Mapildig yun ang imong kalag. You will get lost. Your spirit. Spirit! Holy Spirit. Kadakong punirarya to. Bangag sa Oh, ilong. come on. Oh, naghawa ba kasabot yan, ha? Ang uban, kung naanas ka sakit, mo give up sa ilan ka ugalingon. Ha? Kabantay ka to. Pero ang wala nila hibaw nga ang tanan na itong mga pag-antos ng kalibutan, usak kabalaan nga butang. It is the holy thing. Holy Spirit niya po. Punirarya lang niya po. Butang. Nga ulitin. Bangag sa ilong. Ay, so, abitado ko na siya. Layo pa yung kay kus tinood. Ha? Sa tinood lang, naglabigod ang akong hunahuna ngadto ni Mirasol. Nahadlo ko nga mo atubang ug mudawat sa kamaturan siya. Nga kung dunay lang magkapalagian niya, bation yung kong silos, bangag sa ilong. Oh, come on. Pagpaubos ang yutor. Ha? Pagpaubos. Ha? Unya, ang atong Ginoong Hesus Kristo, mo'y ibutang kanunay nga mag-una sa imong unahuna og kasing-kasing. Mindset ba? Mindset. Mindset. Og heart set. Kasing-kasing na. Di na, sudoy mo, bisit. Papait pa yan. Bangag sa ilong. Pasensya na kasyo nga, nagkailagdog ko siya, bugisulti siya. Okay mo. Aksyon tag-drama ini. Kaya mo magkagnihila na. Okay ra na, Tor.
Okay na nga mo hilak ka. Continue hilak guys, no problem. Sa tinood lang siya mo na dakong problema na ako. Kaya hangtod karon naglisod pa ko pag-ilas akong kagalingon kung kinsa gyud ang akong Dios. Basta ayaw lang yun kalimot. Isil-sil kanunay sa imong alimpatakan. Gaway laing buhi nga Diyos ka matuod. Ang ato rin yung Ginoong Hesus Kristo na nagpagkamatay sa atong mga sala o kamo. Ginoo ko, pasaylo ako sa kong mga sa tabangi ko, Diyos ko. Dili mayo ang imong gibuhat, Ming. Naningkamot na si Dindo nga magasuod mo. Oo, bitaw. Admitado ko nga nasayop ko sa pagdapat niya. Pero kinahanglan sad nga ayaw kong sabton. Tungod kaya ko makauyon sa iyang gibuhat. Ngano na kauna-una man sad siya nga kuptan niya ang imong ilong? Nga, mauna, abot niya. Gidagaw siguro. Ang ako yung ilong mo iyang gidumtan. Taliw-tiw manggugag ilong god. Na, taliw-tiw gutaw nga naghanga naman kani ni. Parehas naman tag ilong, Ming. Uy, arang-arang pa ng imumer. Kay purmado pa kayong linya. Pero nga ako, nay. Mahadlo ko mag-uwan kay basig masudlan ig tubig. Mura manig nabali ang banga gining akong ilong. Saba ka diha, uy. Kagwapa ni mo, Ming, Liwat gud ka nako, god. Salamat ha. Mula ba yun ka na ako, Mir, kay iwa magugugig suon. Pero, kanas dindo ba? Ingna ginas dindo ha. Nga di siya magpatakag komedyan ako. Amigohan na lang gud na siya. Di day ko. Pangandoy ba gina niya, Ming, nga magasuod mo? Ingna siya, Mir. Nga magkasuod lang mi kung pakaslan to niyang iyang mga napaangkan kani adto. Parehas ni Bibing. Kung di si Bibing, si Carol. O bakas, Diana. Dili Carol ikain ha. Na magdili lang siya, ana. Basta dili lang yun ikaw. Kanang higayon na, ako gi man nagaduguna niya. Grabe sad kaming, uy. Lagi. Basin ba yaha, o gamoy makadayo na hinoon? Hoy, simbak ko. Agi pa yung anak, Mir. Uy, nabiyay ginaingon nga the more you hate, the more you love. We, istoryahe. Storya na, Mir. Di, yun siya, makaangko na ko, no? Busa, patrasa na lang na siya daan. Kaluoy sa tintawong Dindo, nga imo man gid siyang dumtan hangtod karon. Mas luoy si Arturo, nga iyang gipapatay. Gusto na, Ming. Di na ta mag-iskot, ana. Ginoo ko. Tabangin taon ko. Giyahi ko nga makatultol sa daan nga husto. Ayaw taon itugot nga mahibalik pa ko sa impyerno. Gusto ko nga maanghel. Gusto ko nga mahimong buutan imong sulugoon. Pero nga naman, unsa man ning akong gibati nga si Mirasol may niya kanunay sa kong hunahuna. Siya mo'y mulabaw kanunay sa kong galamhan. Wa ko makasabot ini. Gusto ko nga matapos na ning tanan. Ako na balangga na siyang sultihan sa tanan. Aron din akong maglaom pa kung iya pa ba kong dawaton og ilong bana. Kung magpaila ko niya nga ako si Arturo. Arturo Pawikan. Ayaw taon itugot nga mahibalik pa ko sa impyerno. Gusto ko nga maanghel. Gusto ko nga mahimong buutan imong sulugoon. Pero nga naman, unsa man ning akong gibati nga si Mirasol may niya kanunay sa kong hunahuna. Siya mo'y mulabaw kanunay sa kong galamhan. Wa ko makasabot ini. Gusto ko nga matapos na ning tanan. Ako na balangga na siyang sultihan sa tanan. Aron din akong maglaom pa kung iya pa ba kong dawaton og ilong bana. Kung magpaila ko niya nga ako si Arturo. Arturo Pawikan.
Tabangin lang ko ini dito. Labi na yun ining duha nga si Paulo o si Lucio. Nga sa gabal kayo sa kong pagpaninguha ni Mirasol. Wa kay angay kabalakan anang duha dindo. Kaya mga yamok-mok ay na sila, yamok-mok. Waman ko mabalakaanan nila dito. Gisamukan lang ko. Gusto ko nga, di na mo sila panhion din sa inyo. Ako ang kining abi ni mo, kana lisod man sa gud kaayo nga ato din silang abogon. Ano man? Ako, basta lisod. Pero gilang. Sa gilang, dili lagi na kapuntos ng mga tawhana. Akong ikalagutan kayo. Mao pa na si Paulo. Medyo okay ra ko ng usanga si Lucio. Kanang si Paulo yun. Mo'y sa gabal kayo sa kong pananaw. Gilang. Ako rin yun ang istoryahon. Mangita tag nindot ka timing. Timing ba? Kung dito mayon, nga mababaga na nimo sila. Timing lang. Mas malipay ko nga, di na sila makapamisita din sa inyo, oy. Ako rin bahala. Mangita kong timing ka makahungnak. Timing. May mong akong sultihan si Mirasol. Aron, iyan ang abog ko ng tawahan. Sige. Anak mo na. Salamat kay Tito. Hoy, Mer, doon ako chika ni mo. Unsa man na, Ming? Nagisulti sila ni nako. Nagkaistoryahan na kuno sila ni Bibing. Ug matud niya, tinuod gyud ay kuno nga ang amahan sa bata ni Bibing si Dindo gyud kuno. Ha? Mao ba, Ming? O lagi kuno, Mer. Kay baw ka, unsa istoryana? Baga kuno kay nagnaong si Dindo. Kay wa gyud kuno na mohatag og sustento sa bata. Unya, mag-uhay lang gid kuno, gibaharan kuno si Bibing nga di gid kuno ipanabi sa uban nga siya'y amahan anang bata. Hala, no? Kaluoy gud ni Bibinggod. Na, mulang. Maus ko na naigibuhat niya nila ni Carol ug Diana. Kaluoy sa mga babae nga nabiktima ni Dindo, uy. Mao ni akong giingon ni Mumer. Unya, ikaw, kusog para bagyod kay kamutagad anang Dindo. Ay, Ming, wa man sa siguro'y dautan ba nga tagdon gihapon nato siya? Ay, kung di mo magod ng tagdon, maglaong magod na ni mo nga may puruhan pang imo siyang sugton. Kung ako ikaw, di na lang gina ni mo tagdon. Maluoy man sa takon di nato tagdon. Maluoy good taon. Mayroon na magpaluoy-luoy sa imong atubangan, oy. Pero traidor ng tawana. Bitaw, Ming. Nahibaw ba gyud ka ha nga dali ra gyud kitang maluoy og tawo. Okay man na maluoy ta ba? Pero, nahibaw maguta sa iyang motibo nga nagpaluoy-luoy lang siya nimo. Kay naa siya interest nimo nga mga sawa. Aw, naaraman sa nako ba kun ako ba siyang sugton o dili? Sus, sulti lang na ni Mumer. Kailabi kay ko nimo. May lang ka mga tarungan sa akong atubangan. Pero, sagad baya agad, malimot ka. Naghan baya ang nagtuo din sa ato nga naagin mo relasyon anang Dindo. Problema na nas uban, Ming, nga naguna-hunaan na. Bitaw, kaya sabi ako, Mir, kamis nanay, nagtuo baya agad mi nga naglimbong lang ka na mo. Ming, dili ko mahimong mandimbong ninyo. Ilabi na kit sa itong ginikanan. Kung makahukom man gani ko nga magminyo, Ming, una din mong mahibaw nga akong pamilya. Bantay, bitaw. Basta, sigigig ko pahinumdum ni Mumer, sukad pagid ka ni Adto. Mangluod ko nimo, kundi ko nimo pahibawon kung kinsa gyud imong pakaslan. Inahanglan nga ako'y unang mahibaw. Aw, uy. Ikaw gyud una na kong tug-anan, Ming. Kay na, mahadlo kay ko si mong kamaldita. Na, dapat lang yun. Kay awayon yun, tika. Labi na yun og si Dindo mo, yung mong piliun. Saba ka diha, Ming, uy. Magkatawa man lang tani mo, uy. Ako tintay, lahi kong pagkatao. Kay mutanaw gyud ko og utang kabubuton. Oh, kay nga naman di ay Jerry. Unsa man day mo problema, ha? Ang ako ba? Naghisgot mong utang Dindo. Nga, dakop sa tag-utang kabubuton niya. Kay bisan og nalimuta nga kining yuta nga gitarukan sa bahay ni Mirasol og aning Arturo, yuta kinis kinikalang Dindo. O kung dili patungod ni Dindo, dili gini mabaligya og barato. Halos naman lang gini ihatag nila nato. Oh, dakto kini yuta, oy. Unya, naapay nindot nga agianan paingos highway. Ay, wa man ta malimot, anak, Jer. Ang punto nako tin nga mihisgot ko ini kay tabangan natos Dindo.
Nasayod ba yun ta? Kung unsa ka pinangga niya si Mirasol tin. Oo, bitaw. Unya unsa lagi problema anak Jer? Ay ang problema kay ang imong anak nga si Mirasol nga gikinahanglan nga ato siyang tabangan og tambag. Ha? Tabangan og tambag ba? Nga sugto niya sa dindo. Kay buutan kang tawhan natin tayo eh. Baya kay Jerino. Sumni. Pugson kita ni mas Mirasol bisag dili pa siya andam. Abi ni mo tintay, mga ginikanan magudta. O makaila kita sa lihok sa atong mga anak. Ilabi ang Mirasol, nga nasay na kung gustong dindo. Ang akong gikahibudngan, nga lugayon pa man niya, pinudaan na yung kanang kang dindo. Ha? Naana sa hustong edad. O mailasab ginato nga, nagkasinabot na sila. Kanang ato Jere. Biday. Pulos sa ginapanaghapi ka ba magbutbuot di kay? Istoryahan eh. Pero dili man takabot ni Mirasol sa iyang mga desisyon kinabuhi. Naara gid niyang tanan kay siya may nasayod og nagdasi ang kaugalingon. Sam ka istoryahan eh. Oh, Pero makatabang man ta. ha? Hindi makatabang. Makatabang katambag ba? Ay, tambag lagi pero dili lagi takabuot. O di mo eh. Sam ka Lahi man tong tambag og magbuot gid ta. Slay na istoryahan mo. Ah, Tabangin lang hinoon ko tintay, tabangin ko. sa unsa naman sad oy? Unsa naman sad? Tambagi ka na si Mirasol nga dili niya kanabang Unsa? ko ba dili siya mo asikaso pag laing bisita ba sabot ka kung siya asikaso O sa mo atiman. kana mao na siya May kinahang magbuot mo ko. bright pa ka Ah, kinahanglan nga nga tagdon ha tagdon na ganiya wala lain dindo na gid ay na mao ni butang ang ilad atong buhaton sa atong anak Jerry. dindo Hoy, paminaw. Dili mahimong diktahan nato sila. Kasabot kang diktahan? Kasabot oo, ka? sabot. Oh. Di mahayong diktahan nato sila kung kinsay gusto nilang tagdon nga mamisita nila. Diyos pida ginoy Ko nga noon. pulos man mo supag sa akong gusto Oh, wala akong hinamdong yung tintay nga miuyon mo sa ako mga maayong plano. Nindot niya po din ang mga talanaw, no? o bitaw paw. Di gyud ko malimot ini mga dapita. Kay ingon ini sa mga orasa mi manoroy kani ato ni Arturo dinhi. Kaswerte gre ni Arturo sa. Kaya pinangga gide kay nimo siya. Tinuod na Paulo. Bisan og makadaghan ako mangluod ni Arturo kani adto. Pero wag gyud mo usab ang akong pagigugma niya. Pero, Mel, Unsa man na paw? kung pananglit doon ako isulti nimo ba, di ka kamasuko? Nga unsa man? Kuan ba kanang ambot lang ka kung mutuo ba ka kanako konsultihan kas tinuod. Nga unsa lagi? Kuan awa day meron yung bangag sa ilong. Pagklaro gani diha Paubi, ikaw ba hilig kay ka ng mga talinghaga da? Nakailabay kay ko nimo. Ikaw ba si mystery man? Bitaw, hilig mong kukuha na. Sagad ko sa akong mga suod nga higala meron. Nasuhito yun ko nila. Unya nasayod sa ko sila mga sekreto. Sultihi ko na kus tinuod, Paulo. Unsa man gyud? Doon na ba kay kahom? Uy, sabi ka humwa. Uy, kanindo to ka kung doon na ko'y gahomer. Naamang og kay gahom, Paulo. Kada ting nahibaw kas tanan namong sekreto ni Arturo kani adto. Gahom man na siya. Ay, dili man na gahomer. Libaw lang yun ko. Ay pa ko memore. Kaya abi ni mo, kung doon na ko'y gahomron, gusto na kong mahitabo, kay baw, baka kung siya. Unsa man be? Nga unta ako, mamahimong si Arturo. Unsa? Gusto kang mamahimong Arturo? Oo, mer. Kaya ano, kung mahimo kong Arturo, imo basag kong higumaon. Saba diha, Paulo, oy. Imposible sad kayo ng gahom-gahom ngayon, ana. Ay, mura ba ya og di na siya posible, mer? Mura ba ya og matinodyan na? Sa ilong. Kung ang imong naw, mahimong Arturo, dili gapon may tabong higugmaon ti ka. Kaya naong naman ni Arturo ang imong gikopya. Dili magid ang pagkasiya. Bangag sa ilong. Ay, pananglit ba? Hasta ang iyang kinaiya, mer. Tanan yun niyang akong masunod kung sa may imong bation. Dili lagi gihapon na mahitabo, Paulo. Kay usari Arturo sa akong kinabuhi. Kanturag yung namatay. Unyag babanhaw. May paghilom di Paulo, uy. Nabot naman dinuntas gahom ini, uy. Ikaw, bihay ko na una, mer. Pero, di mo tingali daotan, mer, no, nga mahimo kong Arturo. Pero, nganong sa tanang tao man sad, si Arturo may gusto nimong sundon. Kuan, kay idol man sa good to na ako, mer. Kay ba ka, si Arturo nasuhito gyud ko ato niya.
Mayo ug buutan dito siyang pagkatao. Bitaw, buotan og palahubog. No, dati. Palahubog pero di gyud to malimot nga moingon to nimo og I love you bisag mahubog to siya. Ug di sa to masukol nimo kun imo to siyang awayon bangag saylong. Husto na, Paolo. Imo na sa kong gipakulbaan ang imong mga gipanultida. Kay tinuod man bitaw. Pero men, seryoso ko ha. Mayong daw makabaton ko gahong nga mamahimo kong Arturo. Oh, come on. O niya, asa man, ha? Lipay na sab karon kay nanuroy man mo ni Mirasol. You and Mirasol, diting-diting. Di pa yung tasyo. Oh, nganong naamay unta? Pansyo, nagi problema. Ay, bang Oh, sila. come on. Ngaon sa man? Murag lisod yun nga mutuos siya nako kung ako sang sultihas tinuod nga ako si Arturo. Oh, come on. Ingaw bitago ni mo daan, ana, ha? Usa pa, wala naman tingali kinahanglan nga magpaila ka pa niya nga ikaw si Arturo. You are Arturo, gati. Awa, malabaksil mo dito. Kinahanglan nga punso eh. Kidagan kay kung angang ipahimangno niya o kinahanglan nga magmabinantayon siya. Labi na gyud nga unta makuha na to og makuha na to ang usa ka kabang nga bulawan nga akong gitaguan sa mong underground. Nga wa pa gyud niya mibawi hangtod karon. Oh, come on. Unsa yung plano nimo, ha? Unsa yung plano nimo ni atong mga bulawana? Mga bulawan. Gold. Gusto na ko siyo nga makuha to nato. Kay dako kay itong katabang sa atong misyon dinis kalibutan. Numero 1 gyud nga makatabang sa taas mga nakinahanglan. Sa mga kabos nga nag-antos karon. Labing siguro dagan ang mahawa sa kalisod ning dapita kung ato nang makuha to. Alisod manggod kaayo kung maunhan unya ni Dindo bangag saylong. Oh, come on. Nindot po na imong una-una, Tor. Suporta ko na lang imong nindot ka plano. I will support you. Ay, suportahin lang yung kusyo. Kinahanglan nga masultihan yun na Agustino si Mirasol nga ako yun si Arturo bangag sa ilong. Oh, come on. O niya, unsa man. Unsa man yun. Ha? Buo na ba yun ang imong huna-huna na tibuok na ba yun? Nga mo kumpisal niya sa tinuod nga ikaw si Arturo. Unsa man. Oh, come on. Murag bahala na lang siguro di siya mutuosyo. Basta kinahanglan yun nga sultihan siya aron mahibaw yun siya nga ako yun. Ay, Den, kumusta man mo ni Kuan Mirasol? Pila namin yung anak ron? Buang redo. Anak ko taon nga. O pamanggani, mi kasla. Aw, wa pa rin mo kasla ni Mirasol. Ngunay, dugay na akong ipaabot nga higayon so. Ibaw ka niya. Aw, bitaw. Abi magundakog, kamo na gyud kay sweet biya kayo mo ni Mirasol. Paigot kayong babayana, Jo. Mausap na hinungdan kung anong ipatawag di ka karon. Ano man din? Tunan si Telang Project. Naagyo ko ipabuhat nimo. Na ko ipahimo nimo. Inaisagabal sa akong tinguha karon ni Mirasol. Ha? Kisa man? Tinganlan og Paulo og Lucio. Paulo Blosio. Pero kanang Paulo, mawin, sabtan ako nga naninguha usab ni Mirasol karon. No ba? Yan sabay gusto mo din. At ipunson ba yun? Ayaw na. Gusto ko nga ipaagi lang una og hudlat. Tungod kaya ni bawo kong mga talawan kaya ng mga tawana. Aw, talawan makadi ay. Abisag ikaw mahadlok na ni mo. Di sila mahadlok na ko. Di sila mahadlok og gwapohon, Jo. Yates. Mas mahadlok sila og pihingon og o. Ay, igo ko ato lang. Pihing matuod ko din, pero arangan. Ha? Arangan. Kanang klasiha si mong dagway. Mawin ako na siguro nga ilaw niyang kadlokan, Jo. Bitaw din. Laki. Wala kaso na ko kung nakaitrabaho na ko. Handa pa yung gusto ng higayon sa pagtabang ko. Yeah. Maminaw, Jo. Maminaw. Ug kining akong isulti nimo, maoy sunda. Unsa man ko na sekretuha nga gusto nimo itong anak ko, Pao? Murag excited ak jud kay ko anak da.
Kuan, meron ka ng muraman ko gikulbaan ay bangag sa ilong. Uy, pagtarong diha, Paulo, ha? Murag lain ang imong ipasabot da. Binuang siguro ng imo, no? Di lagi, Mer. Seryoso ning ako. Bangag sa ilong. Sige na dayon, sulti na, kinagpaapot ko. Ibi ta magdugay din, kinapa ko'y bisita niyang hapon. Sige. Musultin ako. Sige na, sulti na. Kuan ba? Ang tinuod, Mer. Ako si... ako si Arturo. Ano sa to? Ako, Mer. Ako si Arturo. Pos baragod, Paulo? Wa ko makaklaro sa imong buot ipasabot. Kuan ba? Ako lagi si Arturo. Ang mong bana. Mer. Nga nung itutok mo doon ako. Uy, may pamilog sa taon. Uy, bangag sa ilong. Daan pagidlagi ko. Magbinuang lagi ka na ako. What ang magbinuang, Mer? Uy, seryoso kay ko. Ayaw kong pahiyom ni Paulo. Pag-istorya tarong diha. Mer, buhi ko. Dako kong buhi. Ako ni ang imong gikatubang karon. Ako yun ni si Arturo. Ono? Bangag sa ilong ko. Kung dili ka magtarong diha, Paulo, biyaan ti ka din ba? Seryoso lagi taon ko, Mer. Wa taon ko magbinuang nimo. Habi ni mo, Paulo? Ang dili kita ko ganahan sa usa ka tawo, no? Kanang way klarong ikaistorya. Uy, Mer. Kidot lang, Mer. Asa paglakaw, Mer. Magsuryaw na ta, Mer. Mer! Magsolo kay mo. Bangag sa ilong. Patay. Nasukunin mo na ko. Unsaon na ko iniron. Mer, kadiot lang, Mer. Bala na ako siyang... Di project. Mer, bala na ako siyang kantuon at mamason. Sorry kayo, Mer. Kinahanglan nga imo tong bakwio ng imong gipanulit ni Paulo. Di ko gusto mga binuang ingon ana. Og sugod karon ha. Dili ako gusto nga gamiton pa nimo ang pangan ni Arturo sa imong mga komedya. Yes, Mer. Makadungog pa gani ko nga magbinuang ka nako ana Paulo. Di na giti katagdon hangtod sa hangtod. Sorry jo kayo, Mer. Sorry. Di ko kinahanglan mo nimong katuan na ng akong bana. Promise, Mer. Di na gito mausap. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kahuy-huy ko ni mo abagator. Ha? Kumusta naman ang imong lakaw? How is your walk? Wak-wak ka nga umusyo. Way ayos yo. Uy, ayo. Bangag sa ilong. Ha? Uy, ayo. Ha? Imo na bang nasortihan si Mirasol sa tinuod nga ikaw si Arturo? You are Arturo. Oh, ako siyang isultihan. Unya. O sa may iyang po, ha? What did she say? Nasuko siya na akong mayo. Uy, akong gibaharan nga di na ko niya tagdon hangtod sa hangtod. Kung ako ba magkumidya kong ingon anak niya. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kingano? Ha? Nagkumidya ba di ay ka? Are you joking? Mau may iyang pagtuong. Nagkumidya ra kuno ko. Unang nasuko siya na ako kay nagbugal-bugal kuno ko gamit ang pangan sa iyang pinanggang bana. Bangag sa Oh, ilong. come on. Wala ni mo paluapi og mga ebidensya. Aron mutuog yun sa nimo. Evidence will tell the truth, but nothing but the truth. So help me God. So, help me. Ubriyaw sa naman takdan ni mo. Tuwa mo paluap lagi unta kwadto niya. Yung saon man nga nainit man dayon ang iyang o. O gikasab-an naman hinuon kog maayo. Mo nga wala ninong kog istorya. Nagbahat pa magani siya nga di na kuno kunya tagdon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nagluod-luod man kuno ni Mus din Domir. Maogid ming. Luuran kaayo. Kaya di na kuno nako siya tagdon. Uy, may noon. Kung mangluod siya. Ay na siyang tagda ha. Wamsa na siya gihimo din ba? Sa gaba lang gani na siya din nga sayo kay mamisita. Maluoy man sa gutagod kung di na to tagdon. Nadugong maluoy ka. Kung ako pa nimo, bisag manluod pa na siya nimo, pasag dahi. Angay gani ka malipay, aron dili na siya magsigig hasol nimo dinhi.
Ayaw lang sadming, uy. Ikaw ba? Maglibog sa gitan ni mo eh. Naman tingali kay pagbati atong tawanan no. Nakipagbati niya no. Ambot, uy. Huy! Pagtarong diha oy. Na, malas lang gid kamir kung magpadaka ang imong gibati diha. Sa tinuod lang, Ming, no? Huwag yung ko'y plano anang dindong. Maluoy lang yung ko niya. O magukoy nakitang rason aron masuko ko niya, good. O narani mo? Basta kay nagsigi na lang tagbalik-balik og hisgot anang isyu ha. Og naibaw na ka sa akong rason kung nganong di gyud siya bagay para nimo. Muhangyo lang ko ni mo, Ming. Ayaw lang pagsigig hisgot nga si Dindo dili bagay para nako. Ay kay tinuon man bitaw. Ako rin nahibaw sa akong kaugalingon. Busa, ayaw lang kong tudloi kung kinsay angay nako. Wa man kumutudlo ni mo, Mir. Igo lang kumisulti sa akong bahin. Taguin na lang na si mong kaugalingon. Kung wag yung ka makauyon ni Dindo. Ug unsa may imong gusto? Nga magpakahilom lang ko? Gusto na, be. Di na ta maglalis bahin, ana. Igsuon ti ka, Mir. Ug di ko gusto nga mabiktima ka sa mga taong mangingilad sama ni Dindo. Gusto na lagi. Wala ko makauyon sa imong style, Riming, ha? Nasubrahan ka na. O bitaw, nasobrahan. Sugot karon, wala kay madugog nako nga maghisgot pa nimo ana. Ug di na ko manghilabot, bahalag pilion to nimo ang taong kriminal nga nagpapatay sa imong bana. Unsa ba naitabo sa imong mga anak? Nag-away ba na si Riming o si Mirasol? Ay na, ambot na ng mga babayhana, eh. Murag naglalis man tingali na sila. Unsa may ilang gilalisan? Ambot lang. Kaya di man manulti. Si Mirasol, kung di mong pangutanon, dili mong tingog. O niya, si Riming pod, magsigilag yaw-yaw nga dili sa masabtan. Sa akong nakita, no? Si Riming may problema o batasan. Mas okay ni si Mirasol kay magpaubos man. Bisag maoy maguwang. Lahi man sa good ni si Riming. Kung unsay makita niya nga sayop sa usa, kunya dili siya makauyon, magtimaan na gina siya hangtod-sangtod. Mao ginay ako nga matikdan. Anang babayhan na. Madinumtanon. Ang punto man sa good ni Riming, der. Taman. Kay lagi si Dindo, maumang ginahimong suspek sa unas kamatayon ni Arturo. Ug lainan siya magunahon na nga mo na hinahimong suod si Dindo. Di ba? Nasuod sila ni Mirasol. Ug labi na nga nahadlok siyang may pilion ni Mirasol si Dindo. Mabaw. Uy, Mabaw. Mabaw nga katarungan. Ang angay ng Riming, ha? Si Minaron ka na og kasaba. adili lang gud pasab-an gud. Hindi sad. Pasabton lang gud kay musamot magkagubot kun imo siyang lalisod ng butanga. Wag ka punta dag-anan do kun aso siyang kasab-an. Samot na lang hinuo kagubot. Sulti si Riming, ha? Nga dili maayo niyang estilo. Kaya ako'y mahinaya kam na. Kasabaan ka buntag kang tos gabi. Ay, istoryahon lang gud na itong tarong. Sige, bitaw tag-istorya, bitaw. Istoryahan lang gud na natugod. Sulyam na ito. Kinanggod. Sulyam na ito. Kung dili gani siya maminaw ni mo, ako'y mo disiplina niya. Dili ko gusto ng batasan nga mo kontrol og tao. Oh, come on. Ayaw pala bisi mong kagol. Kay di na hunong ka makahuna-huna og tarong. You cannot think straight. Nag-uol ko siya. Kay basin og maglikay na hinuon si Mirasol nako. Oh, come on. Dali na. Anay na ha. Pasabta lang siya. Kay basin nagtuo siyang nagbinuang ka. You are joker. Joke sa mata. Oo, Saan nako siya sa pagpasabot? Ako isang pugson pagpatuo nga ako siya. Tulo! Oh, come Bangag on. saylong. Oh, ayaw kadlo. Bahala na di siya mo to. Kay sa imong bakwiyon ang imong gisulti. Nala, nga nakapangayon na rabag kong pasaylo niya. Oh, come on. Okay ra mga kag pasaylo. Pero ayaw yun ba, kuya, ang imong gisulti niya nga ikaw si Arturo. You are Arturo. Bahalag mo suko siya. Oh, come on. Natural naman na masuko siya sinugdanan. Kay, bisan kinsa may imong ingnon nga ikaw si Arturo, makalitan nila. Pero, kung mahibaw na yun siya sinuot, dili na siya makaingon nga sakto gini ka.
Ha? Dili, sipet ko. What I mean to say, ngit diha na siya makaingon. That you are right. Sakto yung gilay ka. Bitaw, no? Ayaw yung kahadlok. Do not fear. No fear. Dinubir. Weber? No fear. Okay, sir, No fear. fear. May inoon na yate. Klaro. Pakitaig daghang ebidensya si Mirasol. Hangtod nga mutuo siya. Og tabangan sabti ka sa imong pagpasabot niya. O sige. Pag nalipay ko ng balita, suda. Nanginit ko balik ang imong pagdasig na ko karon bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw ka balakator. Na arko pilmi nga nagpaluyo ni mo. Tabangan ti kakutob sa kumahimo. Oh, come on. Dinubir. Weber? No fair. Okay, sir, No okay. fair. May inoon na yate. Klaro. Pakitaig daghang ebidensya si Mirasol. Hangtod nga mutuo siya. Og tabangan sabti ka sa imong pagpasabot niya. O sige. Pag nalipay ko ng balita, suda. Nanginit ko balik ang imong pagdasig na ko karon bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw ka balakator. Na arko pilmi nga nagpaluyo ni mo. Tabangan ti kakutob sa kumahimo. Oh, come on. Kumusta, Mer? Okay ra din do. Ikaw, kumusta naman sad ka? Nasuko gyapon ka na ako? Kanang pasensya na ka. O salamat kayo sa imong lawom nga pagsabot na ako. Hay, ni mo din do. Wag gid na'y problema na ako. Ikaw, wag gid kay problema na ako. Ako rin kinahibong ni mo kung nganong kalit man lang ka mangluod. Bitaw. Ay, pamarahay ka na ng ako na mo, Miroy. Ayaw lang kayo, seryosoha nga usahay, morakog, kanang manluod ni mo ba? Ako lang yung hangyo ni mo, ha? Nga kinahanglan sadlaw mo ni mo imong pagsabot na ako din. Kadikit-kilik kayan usahay nga busy ko sa kong trabaho. Ilabi na nga doon na sa kuya si Kaso. Kinahanglan nga mo sabot sa kanako nga dili sa tanang higayon, makasanong ko si mong gusto. Kuan nga, nakasabot naman ko na mo, anak, Mer. Salamat kasi mong pagsabot na ako din. Tuo di ay, ugma, unsa man, available ka? Nga naman? Kuan, birthday man gud sa akong kumpare, ginvite niya og panihapon. Ikaw, okay ra ba nimo nga imo kong kuyogan? Sige. Unsa mang oras, ha? Alas 5:30 sa hapon. Kuwaon ka rin, he. Sige. Kapita lang unya ko din ni Ugma. Ay, pagtagad mo, oy. Kima nagsuon ra ba mong duha? Wa mo ko problema, nay. Si Mirasol mo ing na, ana. Ako na to na istorya sa Mirasol. Pero ikaw naman ko dili mo tingog. Anong mo tingog bang ko? Ngayon man gani kong badlo nga di ko patingugon. Unsa gid patingogon god? Nasuko siya nako, nay. Kung magisgot ko nga wa ko kauyo ni Dindo. Ay nganong hisgutan man sa di mo siya. Natural guna na mo, nay. Pero may magiging magisgot ni Dindo kay nangulitaw guna niya. Ngano ba sad gud nga maglalis man mo bahin anang Dindo eh. Ayaw na lang gud ni hisgot ni aron di na mo maglalis. Ako, nay, igo ragi ko mo hisgot. Kay katungod man na ako. Pero nung ka nga magbuot ko ni Mirasol kung kinsay iyang pilion, wa nagi ko mahimo ana. Naara niya kung iya tong patulan tong tawana. Basta ako, mipahungaw lang ko sa akong gibati nga wag gyud ko kauyo ni Dindo. Og natural nga musulti gyud ko ana ni Mirasol. Kay ako baya siyang igsuon. Di ko gusto nga basin sa unahan unya, nay, magbasol ra gyapon si Mirasol sa iyang mga desisyon. Kaysa ako ra bang nahibawaan? Hilit kitong tawanan magbinuang og mga babae. Aw, nahibaw naman siguro sa Mirasol, ana. Lisod man sad kayo nga imong balik-balik ko istorya ang tao nga nahibaw na. Osbo na ako, nay. Ako, di ko mabuot ni Mirasol. Kung maog yun ay iyang pilion. Pero dili sad siya kabuot na ako, nga musulti, nga wag kong kauyon anang tawana. Pag sinabtanay lang gid mo riming. Kay ako og si tatay nimo, dili gid mahimuot nga magbuongol mong duha. Bisag unsa ninyo kasuko sa usad-usa, kinahanglan gid nga magtingganay mo.
Kailangan kang paminaw nga ni ara mo sa usa ka bahay unya di mo magtingganay. Oh, ino sa si Mirasol, anak, nay. Basta ako, wag yung ko'y problema. Oh, come on. Sputing! No, sputing na sab lagi kay ka. Ha? Asa man ron? Where are you going? Ito na ko sa Mirasosyo. Ako sa istoryahon ko sa Oh, come on. bangag silong. Istorya hayan. Total. Nasugda na magyana nimo sa pagpailag ikaw sa Arturo. Tiwasa na lang yun. Finish it! Lisod man doon nisyo ang akong misyon, pero bahala na. Ako isang sultiyas tinuod total. Wa masagyo ko mamakak niya bangag silong. Oh, come on. Pasabta lang yun. Pero unsa man sa imong tanaw siyo, muabot ra ka ang higayon nga motuo ra gyud sinako bangag silong. Oh, come on. Oh, di ko makatubag ni mga nator. Si Mirasol ray ko makatubag niya ng tanan. Pero, sa ako lang opinyon. Ha? Basin, may puruhan sa gyud nga motuo sa nimo. Kay ikaw may ginahibaw sa tanan ninyong mga kaagi. Og sikrito kani adto, secret paradise. Tinuod gyud na siyo. Mao ginay akong paningkamutan bahalag masuko siya nako. Ako na nagkuntahon bangag silong. Ah, come on. Expect lang yun, ha? Expect the worst cases and scenario. Kabantay ka. Basta ang importante, ang importance. Importance. Yes, na makasulti ka sa tinuod. The truth will set you free. Ay, butag, Brad. Uy, Ay, kahit maniningan Sabi ka ni. niya magpuyos na si Paolo o Silusyo. Oh, ay. Ay, Yun na. Joe? Joe? Yun na, nakilala ka na ako. Joe, ako ni si Arturo. Si Paolo o Lucio lang ang tayo. Oo, ako na si Paulo. O kinis, Lucio. Bangag silong. Oh, come on. Nice meeting you, Brad. Kamu di ay. Usam na ato ni mo, Joe, nga nangita man ka na mo. Bangag silong. Diyot lang. Awan kailam ka na ko, ha? Nga nang gisgot ka mga Arturo, ka druger naman itong namatay. Sinsya na ka, Joe, ha? Kailan Joe ko ni mo, kay pirmi makang isgutan ni Arturo kanya to. Suod maming Arturo, bangag silong. Tarong ha, pag si ilong karon. Ikaw gusto ka matawag ka sa pangalan. Uy, stricto. Ako ni mo, Joe. Ako kailan mo? Bangag silong. Minaw, pasidanaan tamang duha. Na ayaw mo balik kong pamisitan sa ilang Mirasol. Ha? Ano? Uy! Yun na, Brad. Ganun din, ang man minimo, Brad. Bangag silong. Basta lang. Di ko gusto ka magsamok-samok mo nila. Ha? Ano? Uy. Bangag Oh, come on. silong. Time pa una, Brad, ha? Tingog siyo. Kinsa man ka? Who are you? Nga mo pasidaan na mo o ingon ana? Ha? Ayaw lo pa pagpunta na. Basta sundan lang ako gisulti ninyo. Kung di mo gusto, kubot. Sama to? Basta, timan yan. Ayaw gid mo pamisita dito sila Mirasol. Uy. Wala yung batasan ito, Oh, come on. Bangag Lain silong. ibitasan, lain kayo. Ikalay, sulti si Waso. Lain kayo. Bitaw siya, klaro kayo nga gisugo to siya ni Dindo. Gisugo to. Oh, come on. Bangag silong. Oh, kaila dito. Unsa man eh? Kuwato sila. Kaila silang dito. Mautoy akong kiingon ni Musyo. Mautong tawhana ang sinaligan ni Dindo sa kadpa kanya to. Mautoy nagpatay ko na ko. Oh, come on. Bangag silong. Unsa? Trasyo, sundan na to katong tawhana kung asa to sa paingon. Bangag silong. Oh, come on. Ayaw na, Tur. Delikado. Delicates. Delicates. Murag armado raw itong tawana. Arms and dangerous. Amigo and kay dangerous. tunako sa una siyo. Pero siyempre, gibayran man ni Dindo, mautong nasilaw sa kwarta ug ako mo'y kitabla. Bangag silong. Oh, come on. Dali. Manood ng taas kong bintador. Di tayo ni gawas kay delikado. Ato na. Dito mag-istorya. Hoy, kamu bang duha? Unsa man yung problema? Nganong dili mo mamutingog istoryahon? Wa ko makasabot ini inyong mga kinaiyada. Diinan mo naliwat, ha? Nga dili mami ingon anak sa inyong inahan.
Day, duka anak ko tayo eh. Duka pa ko. Mag-istorya rin yata sa sunod yung tayo, tay ha. Kinapa ko yung dagang buhaton, tay. Hoy, Rebeng! Ayaw na paglakaw! Pag-istorya lang ta! Ato ni Husayon! Sa sunod adlaw na lang nga, tay. Buang-buang. Buang-buang ba yan? Atribida kini sa Rebeng da. Na. Ayaw na lang tupog sa oy diri. Kay wapas mayong buot. Bida! Kung wa pa lang ko, nagserbisyo sa simbahan eh. Simbahan ko. Ay mauno. Patay ko ba yan ah? May respeto. May simbahan ko. Diha jud ko bilib nimo. Kay di ka kasimbahan. Pero ayaw na lang lagi, pasagdi na lang una to. Ay, bida gini. Ay, ginoo ko yung taon. Ginoo. Ikaw sa Mirasol ba? Oh, Ngayon di mo ka magtingog ug pangutanon ka. kapoy kayo tayo nga matubay kog istorya. Ginoo. Way lami tay. Lami. Maura gyapon hisgutan. Sus. May gani kina ako simbahan. O siya may inyong yawayan. Ay nahibaw na ka ng Riming nga gusto giniyang tumanan siyang gusto. Alabuang siya. Siya magbuot. Bisag sayop siya. Ay jere, Ginoo ha, Ginoo. Ginoo ito sa ngalan sa Ako nakasabot man ko niya tay. Ang ako lang yun nga dili ko gustong balik-balikon ang istorya nga na nahibaw na ta. Usahay mo sobrahan na ba? Supak sa din. Supak sa dindo. Mao gina tay. Pita. Pero wa man kaso kung supak siya. Pero dili ko niya perming pahinumduman ana ba? Ay. Kay sagad sa mong istorya no. Sira may mo open bahay ni Dindo. Nya masuko ra ba kung tubayan? Pasimbahan niya na sila pasimbahan na. Mao padihan nimo. Hanggaw na siya. Ay ayaw na lang lagi pagsultig bati dire. Ikaw ba nagasimbahan ka na unsa pa na siya? Bida. Lisod na kayong mulitok pa kadihag mga bati nga po. Bida. Wa ko makauyo na yung style hatintay. Masuko yun ko kay dili ka na maayo. Ay na, husayon lang gud na tarong paagi god. Dili kay paagi na tug sinukmatay. Ignayan ang imong anak hatintay. Nga di niya batasano ng maghawd-hawd siya. Ha? Hawd-hawd. Kaya kung ako'y mahinayat, simbahan lang ko. Basing malimot ko. Dili na ko siya ilhong anak. Andin. O nahimamatan ako sila. O ako nang ibaharan nga, di na pabisitahon silang Mirasol. Very good, Joe. Mo ginaya kong ganahan mo, eh. Wala kaso din. Kaya sabi, magtirabang ay gitar mga higala. Joe, daghan pa ko o ipatrabaho na mo. Saan na din? Tapukaw niya itong uban na itong mga sako. Yan ako'y importanteng isulti ninyo. O saan? Sunod semana, magtagbo ta sa atong headquarters. Oo, o din. Ako niya silang pimaon. Pero, din, doon na lang ko ipagkutanan niyo ba? Saan na? Katong ba si Paulo nga imong gingon? Amigo dito siya ni Aning Aturo. Kaya ganun day. Kailam sila ko. Unya, mingon sab siya nga. Kaila ko sila Aturo. Ito atong mga tawhan na. Mga bakakon to. Mga bitaw, mga hustler dagway itong matawana. Makalagot kayo itong mga tawhan na. Sagabal to sa akong mga plano. Pero din, kung gusto ka, dali na to silang tubahon. Ayaw lang una. Ayaw. Mingon ra ko nimo. Paabot lang sa komando. Ako mag-agad ako nimo din. Ingnahan niya ko kung magkinahangdan kasi ko serbisyo. Ito ba si Paulo nga imong gingon? Amigo dito siya ni Aning Aturo. Kaya ganun day. Kailam sila ko. Unya, mingon sab siya nga. Kaila ko sila Aturo. Ito atong mga tawhan na. Mga bakakon to. Mga bitaw, mga hustler dagway itong matawana. Makalagot kayo itong mga tawhan na. Sagabal to sa akong mga plano. Pero din, kung gusto ka, dali na to silang tubahon. Ayaw lang una. Ayaw. Mingon ra ko nimo. Paabot lang sa komando. Ako mag-agad ako nimo din. Ingnahan niya ko kung magkinahangdan kasi ko serbisyo. Unsa may tuyo nimo? Pasensya na kayo kami na. Naibaw ko nga nasuko ka na ako. Bangag sa ilaw. Sa tinuod lang no. Huwag ko makauyon sa imong komedya ni adtong miaging adlaw Paulo. Pero nakasabot ko nimo kay komedyante ka man. Pero maayo na magkasinabtan na ita. Nga ang komedya usahay doon ay limitasyon. Makadawat man kog mga komedya ba?
Pero dili lang ko gusto nga sa gula ni mong binuang. Nga maghatag na kong pagduda sa imong pagkatao. Nakasabot man ko nimo Merba kanang natural lang sad nga masuko gyud ka kay nagtuo man gud ka nga nagkomedya ko. Silong. Tanawa ragod ka. Huwag itingali ka kasabot sa kung buti pasabot ni mo, no, Paolo? Ako na lang yung ipaklaro ni mo, ha? Na dili ko gusto nga imo kong ilaron og ingon anang istorya. Pero Mer, wa ba gyud ko mangilad og nagkomedya nimo? Seryoso man gusto kong gisulti. Tinuod man tong tanan. Okay. Stop na tadi, ha, Paolo. Husto na nang imong binuang samtang nakapugong pa ko. Ako gud bitaw ni Mer. Suwayi og piyong imong mga mata. Og paminawang kong tingog. Unya, pakiksulti nako. Og ipangutana ang tanan nga nahitabo nato kay ako kanang tubagon. Unsa mo kay mo motibo nga mamugos magyud kang imo kong patuhuon? Ner, lisod man tuhuan ang akong gisulti nimo pero hatagi lang ko gigayon nga makaprueba nimo ning tanan. Way kaso na ako masuko ka pero wa ko'y daw tang tuyo nimo. Nibalik ko dinis kalibutan kay na ako'y misyon nga mahinungdanon kaayo aron dili ka mabutang sa dakong peligro bang nga. Unsay peligro? Hoy, Paolo, pagtarong diha, ha? Wala gyud ko mahimuot ang imong mga pagpanghadlok nako. Wa taon kong manghadlok nimo Mer. Uy, kung gusto ka nga masayo jud kas tinuod Mer. Og aron jud ka mutuon nako. Napo ko dagang itugan nimo nga wa pa gyud nimo hibawi. Dili ko interesado anang imong mga gipanulti, Paolo. Pahawa na din, he. Og ayaw na pagbalik pa. Ha? Pero Mer, Lakaw na, Paolo. Og dili na ko gustong samukon pa ko nimo din, he. Unya, kumusta naman mo sa imong igsuon? Nag-uli ng inyong maayong kabubuton? Wa man gyud problema na ako, nay. Wa masag ko magdumot niya. Abi ni mo, no, Riming? Nabala ka baya kayo ang inyong amahan? Gusto niya nga magtingganay na mo. Kailain kayong paminawang dinisbay nga magbungol mong duha. Makapila naman na ako balik-balik ka, nay. Uy, nawa gyud ko'y problema. Kung mutagad si Mirasol nako, mutagad masag ko. Pero di gyud siya mag-expect nako nga ako giuna mutagad niya. Ay unhi lang gud og tagad gud. Kada kaila batas batasang Mirasol nga dili man gina siya magdumot. Kaya nga no, day, nay. Nagdumot day ko. Wa lagi ka magdumot. Ang ako lang, ayaw lang sa pagpaabot nga ikay unang tagdon. Tagdalag una gud. Sabay dautan anak eh. Kinahanglan gyud day, nay, nga ako'y mauna tagad. Dili man hinuon. Pero mas maayo man gunang ikay mo una kay imo man siyang maguwang. Nanay, sad, uy. Dili na lang guna nato himuong issue. Kung kinsay una ganahan nga mutagad na mo, magtinagdanay gud. Basta, sultihan na si Mirasol, nay. Nga ako magdumot niya. Kumusta na ka, Mer? Maayo man din. Nabaguhan ko ni mo na. Anong niya matay ning mingaw nga dapit? Sagad ganahan mong taga nga adtos taga mga tao. Abi ni mo din? Daghan kong memory ining dapita. Sa buhi pa si kanhi Arturo. Anhi gani permi din eh. Mau ba? Uy, kaswerte yun sa kong amigo eh. Tingali, akong tagano, no? Dinhing dapitan ni mo siya gisugot. Diba? Ako, nagkatag-an gid lagi ko. Ngano nakatag-an man kuno kabi? Kay, may katawan ka. Kung makatawa di ay, nakatagan na day ka ana. Unsam di ay, nasayop di ko? Bitaw, abi ni mo din. Tinuod ka din na ilang giingon, no? Nga ang mga kaagi na mo ni Arturo kani adto. Nagpabiling handumana na lang sa usa ka awit. Drama na sa radyo. Tinuod bitaw na. Makamingaw ang mga nindot na mo kagahapon ni Arturo. Og, dili na gini mausap. Pero, Mer,
Kung dagan ko nimo og chance, tingali ako makasumbay pagbalik sa inyong mga kagahapon ni Arturo. Men, seryoso ko. Ako isa adi mo. Ang kunin mo dawato ng akong gugma. Ihatag gid ako ang tanan nimong kalipay. Salamat kaayo din do. Oh, unsa man, Mer? Gidapot na ba nimo nga akong gugma? Andam ka na ba nga magpakasal na ko? Naglibog ko din. Sila si tatay ug nanay. Ilabi na gid si Riming. Ayaw ka bala kanila. Ako'y mahibaw sa... Ako'y mahibang mupasabot nila. Ilabi na gyud ni Riming. Unsa man? Andam na ba ka nga magpakasal na ako? Ha? Mirasol? Oh, come on! Hoy, hoy, hoy! Nausa man ka, ha? Uy, lain ako ni mong hinilakan to. Oh, come on! Mura magkanding ihaw! Nasakitan lang ko siyo. Huwag yung kutuin ni Mirasol nga ako ang yung tinunan na yung barang. Bida, maura din, ha? Oh, come on! Sumuro din na. Gilaliman nga ng isalikway kasi imong kaugaling ng asawa. Wa manggo ka makasuway upang asawa ko. Mao nang di ka karilit na ko. Oh, come on! Naisabot ko ni mo, oy. Nagtawad ko ni motor kay abi na ko og andam ka mo dawat sa kamatuuran. Ha? Usa man ka, may raman ka sambog. Makadawat mo ko siyo. Pero nasakitan lang gus pag-ingon ni Mirasol nga di na ko niya di ko dito pangang sailong. Oh, come on. O niya, ha? Usap ka na discourage na yun ka? Unsaon pa man ako nabi? Nga nasuko naman siya nako bangag sailong. Ayaw pag-surrender. No retreat, no surrender. Kinahanglan nga, imo nang ipadayon. Continue your journey. Imo na ko nang nasugdan. O niya, gusto mo yung nga matabangan. Imo siya. Kinahanglan, bisag, unsa pa nagsakit, isulti ni Mirasol. Imo nang dawaton, you will accept it. Bisag, unsa pa'y mahitamo, whatever happen. Bitaw no? In English, naman yung kasabot mo. Ha? Oh, come on. Kinahanglan nga ato bangon na mo. Mangita kag solusyon. Aron sa ingon, makapadayon ka sa imong misyon. Continue your mission. Mangisog ko bangag sailong. Oh, come on, kana. Muna gusto. Kinahanglan nga mangisog yung ka. Get anger. Bitaw no. Oh, Gusto. Oh. Gusto yung kaso. Kinahanglan nga mangisog ko. Kana. Bangag sailong. Oh, come on. Sulihan ti Kator. Wa man ni kaso nga buhila ka. Nindot masabna. Pero kinahanglan nga kontrolado na imong kagalingon. Ug di ka mawa sa imong una-una. You will not get lost in your mind. Kumantay ka na. Basta kay pag-una-una yun, Pilmi. Kung unsay mga solusyon. Kinahanglan nga andam ka sa nang higayon. Ug di ka malupigan. Kay kung madiskarensi ka, unya magsigil lang kag tsabaw. Nga mura kag bata nga giihaw. Mura kag batang gilogan og duwaan. Awa yun kay lami ana. Pero siya. You will not taste good. Pero siya. Piis, pero siya. Uy, kagiuban mo siya. Di ba, magyug ka nga, uyang kayo ko. Tabangin lang sa taong ko siya, nga maisog ko siya, bangag sa Oh, ilong. come on. Isog man sa Kator. Isog ka, oy. Ang buhang nagyod mo. Determination. Kamantay ka na. Buhata lang yun ang unsa may husto. Ang tanang maayo mo'y buhata. Og sigurado ko nga malatasan na nimo ang tanang pagsuway ni Neng Kalibutana. Kay sigurado ko, nga kung kamaulang kang mudawat sa tanang mga pag-antos, matuman na yun ang imong mga damgo. Nga mamahimo, unya kang anghel, you will get angel. Bitaw no, bangag sa Oh, ilong. come on. Muna siya nga, Pukus. Pukus. Ha? Bantay ka ng kabayo, butangan o kanang kuhan skilig. Hindi ako sa amin. Oo, pukus na siya. Di na siya makalingi-lingi spikas-spikas. Dili, kuhan, di madaot ang una-una ba? Pukus lang yun, pukus ang mayo. Hindumi, nga doon ay ginoo, nga nagtanaw na to, nga wagitan niya pasagdi. Kay timan remember, kung pasagdan patas ginoo, wa nakatagi og laing chance nga mabuhi pa og balik dinis kalibutan. In English. You will not get back in earth. Bangag sa ilong. Bisay. Oh, come on. Pero kay niya ka. Ha? You are here. Mao nga magpasalamat ka. Nga maura ni ang imong misyon. Nga magbinutan o mutabang ka sa imong isigataw. Help one another. Ilabi na yun sa pagtabang nato ni Dindo. Nga bisag nakasasag dako diha di mo. Ginoo, yung taon tabangi ko. Kana. Kahibaw kung di yun nako kaya kunwa ka. Kana. Liguna in taon ko nga malatasan rin ako ang tanan. Kana.
og si Riming Tintay. Naarmas ilang kwarto, Jer. Unya, kumusta naman sila? Maura gihapon. Nay, nanaog na si Mirasol ay. Nato na. Nay, tay. Oh, Mirasol, ganihan na day kang naabot. Taon na, tay. Hain man si Riming. Naa siyang kwarto, tay. Magdungan tarog pangaon, ha? Mao kana mo na. Onay. Mas maayo hinoon. Tuod di ay nakoy importanteng isulti unya ninyo, tay, nay. Bahay man na sa unsa, Mirasol. Uy, ay na, si Riming ay. Kini Riming. Tay, nay. Asa man ka Riming? Wala ka po kadiyo, tay. Nay, mabalik ako na yun. Hapit na rabang panihapon, ha? Kung saan ang orasa runggod, asa ka man di paingon Riming? Nara ko tuon kadiyo sa ilang bibiyan, nay. Pero di ko magdugay dito. Yun na ragod una. Unsa naman mong duha, Mirasol? Nagtagad na mo? Tay, dili namin nung danon. Doon na hinoon ko importanteng isulti ninyo. O ba? Be ko na be. Unsa ka na importante isulti mo, ha, Mirasol? Sige. Sulti kay maminaw mi. Ay bahin ba na sa unsa, Mira? Koan, nay, tay. Nakadesisyon ako. Nakaroon tuig ka. Magminyo na ko usab. Unsa? Mayroon, anak. Unsa? Ay, Magminyo na ka? Kinsa? Kinsa yung makaslan, ha? Mirasol! Lisod kay pagtambong nga magpakaaron ingnon nga nakauyon ko sa taong pakaslan ni Mirasol. Basta ako, wag ko'y gana nga moapil ang kasala. Gusto na mo, ana. Dili ta maglalis, ana. Riming, adto sa imong kwarto kay mag-istorya ta dito. Kuidaw ka na ko, Riming. Kung musupak yung gani ka na mo, ha? Bantay ka lang. Bantay ka. Makita o niya ni mo kung unsa ko nga mao'y masuko. Ha! Hanggaw ng imong anak, Tintay. Kinahanglan nilang disiplinahon. Ay, kalma lang ko Ah, Jerry. kalma Kalma lang yun. ko sa. May istorya naman ko natugtaro nga dili kinanglang magdako pa na atong mga tingog. Taas pa kayong panahon aron ato ng sulbaron, Jer. Suberbiya ka na siya. Ha? Maore anak na to nga lahi ang batasan. Ayaw lang lagi palabis imong kasuko lagi taga-simbahan baya ka, ha? Nalimot ka. Limot na ko na. Ako rin ba ibang istorya ng Riming? Simbahan mo na ko. Kinahanglan nga di siya magbinuang na to, ha? Kalmahon ako gamay. Kalma. Simbahan mo na ko. Di siya magbinuang na to kay kung mo balibad gid siya. Ha? Ako lagi iyang kontra. Makita niya kung unsa ko masuko palag simbahan ko. Di ko mila nga ako siyang anak. Kalma lang lagi. Ayaw na lang pagtingog, oy, Jerry. Ako na yung musultian ng Riming. Ikaw man rin ako niya. Di ba ko taga-simbahan? Siguro agad na, ha? Siguro agad Tintay. Kay mahibaw ang gani nako nga mo balibad siya. Makita niya kung unsa si Jerry the Mouse. Anong layo pa man kayo ang pitsas yung kasal din? Mayon tatuog sulbuan na yun. Wala kaso, Joe. Tungod kay ang importante nga makapagandam sa mi. Sa husto, giba. Lisusab kayo kung atong dali-dalion. Magkayamuka to niyang agi. Bitaw. Sa tusap ka. Paundayunan lang gid na nato si Mirasol sa tanan niyang gusto aron nga makaingon gud siya kung unsa nato siya kapinangga. Goods kay mo mga pasakay din da. Goods. Pero sa tanaw ni mo, wa ang gyud kay makababag ini din. Ha? Wa makababag. Kinsa pa may magababag. Bisag bubalik pa si Arturo sa kalibutan. Uy, di na mapugngan nga mong desisyon ni Mirasol. Mao na pag-ainon din nga ang pag-isang dibdib ni Dindo og ni Mirasol. Wa na'y makapugong, Joe. Ako ni sa hingpit si Mirasol. O daghan unya ang maghilak panahon sa imong kasal din. Di maghihapon na magmahay ang ubang mga babae. Kay,
suportahan man gihapon ako sila, Jo. Ilan akong, kuan ba? Ilabin akong mabawi na nako ang mga bulawan. Correct. Ay noon, umila ang kalipay o gihandom ang tao nga mabuhi naman o makabatol o bahandi ng kalibutan na. Diba? Correct. Correct ka na yung dapita, Jo. Manay pagkaingnon nga way imposible kwarta. Ang tanan mabuhat kung naatay sakto nga kwarta, Jo. Pwede na to mabayran ang kalipay sa tao. Parehas kita kunahon na din. Gamay na lang pailog, Jo. Gamay na lang. Ug ang tanan mabulahan na niya ilabi na tong duol kayo sa akong lughan. O pasalamat kung daan mo na din. Kaya nahibaw man ko nga nag-una gusto mong listahan. Di ba? Sure ball na, Jo. Sure ball. Ikaw yung naguna sa akong huna-huna nga akong hatagan og dakong ganti tungod sa imong lawom nga pagsabot o pagsuporta nako hangtod karon. Tala namang isugod ako din. Ako ang ginagtumanon. Bisag unsa pa imong tabuhat ako. Ako din ang buhaton. Dayon mo, Paulo. Lucio. Salamat, Ning. Salamat ka, Ning. Mayong buntag, Brad Jerry. Oy. Kamu na ini. Sige. Butag, Brad. Sayo ko ninyong duha. Kuan, kumusta si Bradley Roger? Okay na. Lingkod. Lingkod na mo. Kanang Reming. Hatagis lang mainoming. Uy, ayaw naming. Salamat kayo. Baguhay mo sa aming nangapi. Yung sa may ako ikalagad ninyo, Paulo. Kuan, Roger. Si Mirasol ang among tuyo. Banga. Kuan. Naaman sa iyang kwarto. Murag, naapay ka istorya sa cellphone. Busy man ka na siya sa umaabot niyang kasal. Mo ba? Kano sa among kasal nila, Brad? Karon pang Disyembre 20. Anara sa atong simbahan. Ay, ako naman itong gipabaw si Padre Darwin. Mo ba? Layo pa di ay. Uy, kapit na, uy. Oktubre di aron. Pwede ba na mo may istorya ka diyo si Mirasol, Roger? Reming. Tay. Pwede man kayo, Paulo. Akong adtuon aron magkastoryahanay mo. Salamat kayo, Meng. Siyo. Okay, bon. Kining, Brad Jerry. Kumusta, Brad Jerry? Ay, Brad. Kumusta naman mo din, Brad Jerry? Barangay Hall, Brad. Maurig yapon. Pero mga Brad, hangyo lang ko ninyo. Ay, hangyo ay. Ayaw na tayo pagsigaw hisgot bahin ni Ili ba? Sorry. Sorry kayo, Brad Jerry. Wa taong tumatuyo, Brad. Uy. Kuhan ka lang, welcome man kayo mo din, ba? Wa ko'y pagsupakon, mubisita mo din, Pero, hangyo lang sa gihapon ko ninyo. Nga unta, di sa kayo mo magpalabig sa iyo, sa iyo sa ninyo, naapagod may daghang mga buhaton nun din, basta buntag. Come on. Di ba sa may magdugay din, Brad? Nara may tuyo ka dito si Brad Paulo ni Mirasol. Ito, Jerry. Oy! Umagaron! Uy. Kasayo ko din yung mga tawanan. Lagi. Nag-unsa man sila din, Sa'yo man sa lagi taon kay ni siya Roger. Nagunsa man ning tawhana din ni Brad. Wa mo baybaw. Nagkaslunon nami ni Mirasol. Uy, kasluno na mo, pero pa man mo makasal. Mga kailong. Karong siya mo tinubagan, ha? Swap. Ayaw mo pag-awa din, Kalma lang mo. Hilas ni mga tawana. Uy, my loves. May buntag. Pasensya na nga, kuan ka na nga, nasinta nga akong tingog sa makadiyot. Ha? Nga na ba? O sabi na hitabo, ha? XDC RMN Davao Radyo mo Nationwide. Kini si Trifon Pai Barilio Morales. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa are. Ako si Christopher Aravis, taga Barangay 38 Dusty, nakadawat o pinaskuhan
Sa XDC, salamat kayo sa inyong pinaskuhan. Sa XDC, Kambugyod ang consistent number 1, tatak Arimen. Dahil sinura maguhin na puyo sa Puro Concepcion, Undangan, Buhangin, Davao City. Ako dahil ang nakadaog sa 200 pesos pa GCash Q&A sa promo sa DXDC. Dili lang sa radyo inyong mabatian kundi sa online na usab. Apil na mo mga silingan o mga solid listener aron kamo na usab ang makadaog. Number 1 ang DXDC. Tatak RMN, daghang salamat. Sa radyo mo. Ako si Grace Baro na taga Tomas Monteverde, nakadawat og pinaskuhan sa DXDC. Salamat kaayo sa sayong pinaskuhan. Wala ko nagdahong nga ako'y mabunutan nila sa ilang pahalipay nga radyo o grocery. Kamu paminaw sad mo sa online o sa radio man para makadawat pod mo sa manako. Si DXDC kamo gyud ang consistent number 1, tatak RMN. AM radio station ni Odia. Sa survey kami ang number 1 nga AM radio station. O siyempre sa mga nagasilig na paminaw, sa DXD siya rin Davao, salamat kayo. Ready na, ready na. Aha, aha. Ready na, ready na. Kaya sana mo Manila. XDC Tatak Arimen. Tungod ini mga tawhana ay mga yamukmok. Unsa inyong toyo, Paulo, Lucio? Bayang buntag na mo, Mer. Pasensya na kaayo nga nasamok ka na mo rong sayos kabuntagon, ha? Unsa may ako'y kaalagad ninyo? Oh, come on, ako Mer. Kaning si Arturo Rao Este Paulo, mo'y doon ay tuyo ni mo. Unsa may toyo nimo, Paulo? Gusto nta ko, Mer, nga kita rang duha mo'y magsultihan ay. Bisa ka diyot lang gud. Di na mahimo. Uy. Ngalom de, og imon lang naisulti imong tuyo. Dindo, way kaso. Dali, Paulo. Ato tas tres magsultihan ay. Pero, Mer. Ayaw lang kabalaka, Dindo. Dali, Pao. Mga samukan. Ikaw, anong tutok ka na ko? Ha? Tutok ka? Ako? Oo, ikaw! Sigaw na imong ta. Ha? Sigaw na? Ay, lagas ako din. Sige naman idaan akong mga mata. O, kamo si... Dindo. Alita dali magsultihan sa kusina na. Kusina ka na. Tito. Pasag di lang sa diyan. Tito. Sa sunod ba? Ay, nalipasuglan nila yung mga tawhana din. Ay, ay, kabalaka nila. Dili. Ato dito. Adto tas unahan magsultihan ay. Dili ka din eh. Unsa magay mong tuyo nga may balik mong gikadinhi? Pasensya na kayo, Kamer. Kaya gusto lang kong masayod kung unsa ni katinuod nga magpakasal na kuno ka ni Dindo. Bangag, saylong. Tinuod na. Nakaset na ang adlaw sa mong kasal karong December 20. Mura ba ni gusto nimong mahibawan? Sigurado na ba ka sa imong desisyon, Mer? Yun na, Ragod. Nga na ba mura magag-agrabyado kayo sa kong desisyon? Kuan mo, good, Mer. Pasensya na kayo ka ba nga nahinomdom ka sa itong mga panaad kaniadto nga kung doon ay mawa na itong usa, di na kita magminyo pag-usap. Unsa pa na imong gipangyaw-yaw diha, uy?
Mer, muhangyo lang yung kunin mo. Bisag sa makausa lang kay gayon. Piyo nga ang imong mga mata. Ug kupti ang akong mga kamot ang makita nimo kung si kinsagyo ko. Nabuang na ka diha, Paulo? Nga naman mo gusto magyug nga imo kung patuhoon nga ikaw si Arturo? Mer, bisag last na lang. Hatagi lang ko gayon. Akong isaan nimo nga kung mupiyong lang ka ug kuptan nimo ang akong mga kamot. Bahala na di na kamutuon ako. Di na gyud ko mubalik din hangtod-hangtod. Dili ko. Please lang, Mer. Bisag kausa lang. Nga naman mo gusto mangyug ka? Hangyo mo lang guding ako, Mer. Total, inighuman ining akong hangyo. Di naman ko magpakita nimo. Please, Mer. Sure ka? Sure lagi. More pa, oh. Honest pag yun. Bangag sa ilong. Basta ha? Musaad ka na ko nga dili nagikunin mo sa mukon? Saadan ako nimo. Ha, sige. Mupiyong ko. Kupti ang duha na ko kakamot, Mer. Mikopot ako nimo. Unsa pa may gusto nimong mahitabo? Padayon na sa pagpiyong, Mer. Ug paminawa ang akong tingog. Sige. Maminaw ko nimo. Anya? Mer, nahinumdum ka kaniadto. Niyadtong dito ta sa dagat sa sikupan. Unya, namidbid ta atong baybayon nga puti kayo o mga bas. Unsa man imong gihibo diha oy Arturo? Ato man lagi nanganang naa diha sa bus. Kay nindot gud ana. Napoy heart unya, napoy naong nato. O Mer, kinayang baybayon, mao ni saksi sa atong timpos nga gugma. Nga bisag unsa pa'y mahitabo na itong duha, way butang nining kalibutan nga makapahimuwag sa itong mga panaad. O Arturo, saksi ang tibok palibot nga ikaw ra gyud ang akong higugmaon hangtod sa akong kamatayon. I love you forever, Mirasol. I love you too, Arturo. Buhi ko! Mirasol. Kinsa magyug ka? Nganong parehas mo magtingog ni Arturo, ha? Ako ni Mer. Ako ni si Arturo, ang imong banang matuod. Lisod kay pagtambong nga magpakaaron ingnon nga nakauyon ko sa taong pakasala ni Mirasol. Basta ako, wag ko'y gana nga moapil ang kasala. Gusto na mo, ana. Dili ta maglalis, ana. Rimeng, adto sa imong kwarto kay mag-istorya ta dito. Kuidaw ka na ko, Riming. Kung musupak yung gani ka na mo, bantay ka lang. Bantay ka. Makita o niya ni mo kung unsa ko nga mao'y masuko. Hanggaw ng imong anak tintay. Kinahanglan nilang disiplinahon. Ay, kalma lang ko na, Jerry. Kalma lang ko na usa. May istorya naman ko na natugtaro nga dili kinanglang magdako pa na atong mga tingog. Taas pa kayong panahon aron ato ng sulbaron, Jer. Suberbiya ka na siya. Ha? Maore anak na to nga lahi o batasan. Ayaw lang lagi palabis imong kasuko. Lagi taga-simbahan baya ka, ha? Nalimot ka. Limot na guda. Ako rin ba ibang istorya ng Riming? Simbahan mo ko. Kinahanglan nga di siya magbinuang na to. Kalmahon ako gamay. Kalma. Simbahan mo ko. Di siya magbinuang na to kay kung mo balibad gid siya. Ako lagi iyang kontra. Makita niya kung unsa ko masuko. Balag simbahan ko. Di ko mila nga ako siyang anak. Kalma lang lagi. Ayaw na lang pagtingog, oy, Jerry. Ako na yung musultian ng Riming. Ikaw man rin ako niya. Di ba ko taga-simbahan? Siguro agad na ha. Siguro agad tintay. Kay mahibaw ang gani nako nga mobalibad siya. Makita niya kung unsa si Jerry the Mouse. Anong layo pa man kayo ang pizzas yung kasal din? May ang tatuog sulbuan na yun. Wala kaso, Joe. Noon kay ang importante nga makapagandam sa mi. Sa husto gid pa. Disusab kayo kung atong dali-dalion. Magkaya muka to niyang agi. Bitaw. Sa tusap ka. Paundayunan lang gid na nato si Mirasol sa tanan niyang gusto aron nga makaingon gud siya
kung unsa na to siya kapinangga. Goods. Goods kay mo mga pasakay din da. Goods. Pero sa tanaw ni mo, wa ang gyud kay makababag ini din. Ha? Wa makababag. Kinsa pa may magababag. Aw, bisag bubalik pa si Arturo sa kalibutan. Uy, di na mapungan ang among desisyon ni Mirasol. Mao na pag-ainon din nga ang pag-isang dibdib ni Dindo og ni Mirasol. Wa na'y makapugong, Joe. Ako ni sa hingpit si Mirasol. O daghan unya ang maghilak panahon sa imong kasal din. Di magihapon ang magmahay ang ubang mga babae. Kay, suportahan man gihapon ako sila, Joe. Ilan na kong, kuan ba? Ilabin na kong mabawi na nako ang mga bulawan. Correct. Ay noon, umila ang kalipay o gihandom ang tao nga mabuhi naman o makabaton o bahan din ng kalibutan na. Diba? Correct. Correct ka na yung dapita, Joe. Manay pagkaingnon nga way imposible kwarta. Ang tanan mabuhat kong naatay sakto nga kwarta, Joe. Pwede na to mabayran ang kalipay sa tao. Parehas kita kunahon na din. Gamay na lang pa ilog, Joe. Gamay na lang. Og ang tanan mabulahan na niya ilabi na tong duol kayo sa akong lughan. O pasalamat kung daan mo na din. Kaya nahibaw man ko nga nag-una gyud ko sa imong listahan, di ba? Sure ball na, Joe. Sure ball. Ikaw gyud naguna sa akong hunahuna nga akong hatagan og dakong ganti tungod sa imong lawom nga pagsabot o pagsuporta nako hangtod karon. Tanan mong isugod ako din. Ako ang ginang tumanon. Bisag unsa pa imong tabuhat ako. Ako din ang buhaton. Dayon mo, Paulo. Lucio. Salamat, Ning. Salamat kami. Mayong buntag, Brad. Oy. Kamu dahil ni. Sige. Buntag, Brad. Sayo ko ninyong doha. Kuan, kumusta si Bradley Roger? Okay na. Lingkod. Lingkod na mo. Kanang Reming. Hatagis lang mainoming. Uy, ayaw naming. Salamat kayo. Baguhay mo sa aming nangapi. Yung sa may ako ikalagad ninyo. Paulo. Kuan Roger. Si Mirasol ang among tuyo. Banga. Kuan. Naaman sa iyang kwarto. Murag, naapay ka istorya sa cellphone. Busy magkana siya sa umaabot niyang kasal. Mo ba? Kamusta mo gday kasal nila, Brad? Karon pang Disyembre 20. Ang nara sa atong simbahan. Ay, ako naman itong gipabaw si Padre Darwin. Mo ba? Layo pa di ay. Uy, kapit na oy. Oktubre di aron. Pwede ba na mo may istorya ka diyo si Mirasol, Roger? Reming. Tay. Pwede man kayo, Paulo. Akong atuon aron magkaistoryahanay mo. Salamat kayo, Meng. Sure. Okay, bon. Kining, Bradley? Kumusta, Bradley? Brad. Kumusta naman mo din, Bradley? Barangay Hall, Brad. Maurig yapon. Pero mga Brad, hangyo lang ko ninyo. Ay, hangyo ay. Ayaw na tayo mo pagsigaw hisgot bahin ni Brad Ili. Sorry. Sorry kayo, Bradley. Wa taong tumatuyo, Brad. Uy. Kuhan ka lang, welcome man kayo mo din, ba? Wa ko'y pagsupakon, mo bisita mo din, Pero, hangyo lang sa gihapon ko ninyo. Nga unta, di sa kayo mo magpalabig sa iyo, sa yuha sa ninyo, naapagod may daghang mga buhaton nun lingod, basta buntag. Come on. Di ba sa may magdugay din, Brad? Nara may tuyo ka si Brad Paulo ni Mirasol. Dito, Jerry. Oy! Umagaroon! Uy! Kasayo ko din yung mga tawahan. Malagi. Nag-unsa man sila din, Sayo man sa lagi taon kay ni siya Bradger. Nag-unsa man ning tawahan na din ni Brad. Wa ba mo, baybaw? Nagkaslunon nami ni Mirasol. Uy, kaslunon na mo, pero pa man mo makasal. Mga kailong. Karong siya mo tinubagan, ha? Swap. Ayaw mo pag-awa din, Kalma lang mo. Hilas ni mga tawana. Uy, my loves. May buntag. Pasensya na nga, kuan ka na, nasinta ang akong tingog sa makadiyot. Ha? Nga ba?
O sabi na hitabo, ha? Ha? Tungod ini mga tawhana ay mga yamukmok. Unsa inyong toyo, Paulo, Lucio? Bayang buntag na mo, Mer. Pasensya na kayo nga nasamok ka na mo rong sayo sa kabuntagon, ha? Unsa may ako ikaalagad ninyo? Oh, come on. Ako, Mer. Kaning si Arturo ra, away isti Paulo. Mo'y doon ay tuyo ni mo. Unsa may toyo nimo, Paulo? Gusto nta ko, Mer, nga kitarang duha mo magsultihan ay. Bisa ka diyot lang ko. Di na mahimo. Uy. Nganom de, o imo na lang naisulti imong tuyo. Dindo, way kaso. Dali, Paulo. Ato tas tres magsultihan ay. Pero, Mer. Ayaw lang kabalaka, pero- Dindo. Ah. Dali, Pao. Mga samukan. Ikaw, anong tutok ka na ko? Ha? Tutok ka? Ako? Oo, ikaw! Sigaw na imong ta. Ha? Sigaw na? Ay, lagasako din. Sige naman idaan akong mga mata. Oh, come on. Dindo. Alita dili magsultihan sa kusina na. Kusina ta na. Tito. Pasag dilas ka diyan. Tito. Sa sunod ba? Ay, nalin pasuglan nila yung mga tawhana din. Ay, yo. Ay, kabalaka nila. Dili. Ato dito. Adto tas unahan magsultihan ay. Dili ka din. Unsa man kay imong toyo nga mibalik mong gikadinhi? Pasensya na kayo, Kamer. Kaya gusto lang kong masayod kung unsa ni katinuod nga magpakasal na kuno ka ni Dindo. Bangag, saylong. Tinuod na. Nakaset na ang adlaw sa mong kasal karong December 20. Mura ba ni gusto nimong mahibawan? Sigurado na ba ka sa imong desisyon, Mer? Yun na, Ragod. Nga na ba mura magag-agrabyado kayo sa kong desisyon? Kuan, good, Mer. Pasensya na kayo ka ba nga nahinomdom ka sa atong mga panaad kaniadto nga kung dunay mawa na tong usa di na kita magminyo pag-usap. Unsa pa ni imong gipangyaw-yaw diha, uy? Mer, muhangyo lang yung kunimo. Bisag sa makausa lang kay gayon. Piyo nga ang imong mga mata. Ug kupti ang akong mga kamot ang makita nimo kung si kinsagyo ko. Nabuang na ka diha, Paulo? Nga naman mo gusto magyuga nga imo kung patuhoon nga ikaw si Arturo? Mer, bisag last na lang. Hatagi lang ko gayon. Akong isaan nimo nga kumupiyong lang ka ug kuptan nimo ang akong mga kamot. Bahala na di na kamutuon ako. Di na gyud ko mubalik ni hangtod-hangtod. Dili ko. Please lang, Mer. Bisag kausa lang. Nga naman mo gusto mangyug ka? Hangyo mo lang guding ako, Mer. Total, inighuman ining akong hangyo. Di naman ko magpakita nimo. Please, Mer. Sure ka? Sure lagi. More pa, oh. Honest pag yun. Bangag sa ilong. Basta ha? Musaad ka na ko nga dili nagyug ko nimo sa mukon? Saadan ako nimo. Ha, sige. Mupiyong ko. Kupti ang duha na ko kakamot, Mer. Mikopot na ko nimo. Unsa pa may gusto nimong mahitabo? Padayon na sa pagpiyong, Mer. Ug paminawa ang akong tingog. Sige. Maminaw ko nimo. Unya? Mer, nahinomdom ka kaniadto. Niadtong dito ta sa dagat sa sikupan. Unya, namidpid ta atong baybayon nga puti kayo o mga bas. Unsa man imong gihimo diha, uy, Arturo? Ato man lagi nanganang naa diha sa bus. Kaya nindot gud ana. Napoy heart unya, napoy naong nato. Mer, kinayang baybayon, mao ni saksi sa atong timpos nga gugma. Nga bisag unsa pay mahitabo na tong duha, way butang nining kalibutan nga makapahimuwag sa tong mga panaad. Arturo. Saksi ang tibok palibot nga ikaw ra gyud ang akong higugmaon hangtod sa akong kamatayon. I love you forever, Mirasol. I love you too, Arturo. Buhi ko! Mirasol. Kinsa magyug ka? Nganong parehas mo magtingog ni Arturo, ha? Ako ni Mer. Ako ni si Arturo, ang imong banang matuod. Buhi
lagi ko. Mirasol, Kinsa magyug ka? Nganong parehas mo magtingog ni Arturo, ha? ako ni Mer. Ako ni si Arturo, ang imong banang matuod. Dili ka si Arturo. Impostor ka! Pawa din Pawa! Pawa din sa mga pugo-pugo sa kagalingon! Pawa! Pero, asa dito po? Ha? Oo, mupawa ko. Kung sa iyong gibuhatin mo? Wa din to. Wari kaso. Sige, Mer, arin ako. Oh, ano sa man? Ha? Okay ka, Mer? Okay ako dito. Ayaw na kabalakan ako. Bimo ko na ako kung saan nagibuhat atong tawhanan nimo. Wara. Okay na. Uway kaso. Kumusta naman mo si mo igsuon? Nay, sa ako nang giingon ninyo, wa ko magdumot ni Mirasol. Ug usa pa, wa naman mi mag-away. Okay ra man ning duha. Sa ato pa. Miuyon ka na nga ikaw mahimuong maid of honor? Ay, pastila, Nay. Ngano man di ay og dili ko mag-maid of honor? Di ba daay madayon na gilang kasal kun wa ko? Uy, Riming. Ayaw ra gud pagsultig ingon ana. Nahibaw kong nagpaubos na ng imong maguwang nimo. Busa respeto tahura lang sa dangyang hangyo diha nimo. Ay, pinugsanay na gidairon bisag di luag sa akong dugang nga mutambong ko silang kasal. Sangan sa atong pamilya, Riming. Ngilad paminahon sa uban nga ikaw ra unyay dili mo tambong. Unya ang tanan, naa, ug misuporta nato. Di ba daay mahimo, Nay, nga magunahon na pa ko og taas na panahon? Total, layo pa man sabtong adlaw silang kasal. Mas maayo man gyud nang maandam ng daan ba samtang layo pa. Kay ibutang biya na sa invitation letter ang imong pangana aron mahibaw-an sa uban. Kung mangita na lang daay sila lain, ay. Baya ka, Riming, oy. Ayaw na pagdagkakatarungan, oy. Bahala nagwa ka makauyon ni Dindo. Basta kitambong lang gyud sa ilang kasal. Kibaw na hangyos imong igsuon nga mutambong ka gyud. Tagay lang kog dugang panahon, Nay. Kay mo ingon niya ko nimo. Boy no, sige. Sunod semana, kinahanglan nga dili na ako makadungog nga mobalibad pa ka, ha? Hello, kalain ni mo, Nay, uy. Magbuot day ka sa akong desisyon. Ay, maglikay na lang ko tas kagubot, Riming. Ilabi na gyud sa imong tatay. Lain pa kinagmasuko na si Jerry. Na, basi magdako na unya hinuon ning gamayng butang. Sakti lang, Nay. Akong pa rin kamutan sa sunod semana nga magkahukom na kog tarong. Ayaw lang una ko ninyo pugsa karon. Kaya ako'y giukwardan sa akong kaugalingon nga musanong dayon ko. Nga wa pagani kong kauyon. Basta. Siguro alang gyud, Riming. Oh, come on. Nakidungog ko nga, binako ang tingog ni Mirasol. O iya kang gibugaw. Ha? What happened? Murugwan na kay puruhan siya. Nasuko gyapon si Mirasol nako ug di nagyug ko paduulo niya. Pangag sa ilong. Oh, come on. Padayon lang, padayon. Pasagdi lang masuko sa nimo. Basta kay ayaw gyud ug bakuya ang imong gisulti niya. Sultihi gyapon siya, talk to her. Deep size. Ay. Ang nakalisod siya, okay. Nagasaad na sa kunya nga di nagyud nako sa samukon pa hangtod sa hangtod. Oh, come on. Anong isaad magkaniya? Ha? Katarungan na tong ako, Asyo. Kaya ron usugot lang yun siya sa akong gihangyo niya nga ipiyong ang iyang mga mata ug kuptan niya nga itong mga kamot. Oh, kamot unya. Saman. Ha? Did you touch her? May kupot sa bday ka sa iyang mga kamot. Did you touch her, han? Unag gikuptan niya nga nagpiyong ang iyang mga mata. Unya ako siyang gipainumduman sa among kaagi nga misaad siya nako nga ako ra ang iyang higugmaon hangtod sa hangtod. Moto nga mura siya nakuratan pagbukan niya kalit sa iyang mga mata. Ug iya dayon kong gidasunan ug pangutana kung kinsa gyud kuno ko. Moto nga ako gyud siyang giingnan nga ako si Arturo bangat sa ilo. Oh, come on. Unya, wa gyapon siya makumbinser nga ikaw si Arturo. Wa gyapon, pertig yung gahiya. Ug nasuko ay noon siya samot nako ug iya kong gihinganan og impostor. Oh, come on. Sa ilong. Sagdi lang, Tor. Natural na nga maunay iyang maagian. Imo ba? Imo.
hapit ko masipyat. Basta kay imo magyan. Oh. Ayaw na yun pag-surrender. No retreat, no surrender. Makasabot lagi na siya sa kadugayan kanas Mirasol. Oh, come on. Upadayon pag yung ko inisyo. Ay, padayon na yun. Continue your journey. Bala kung sa'yo mahitabo. Whatever happen. Kuan ba, ang ako ba siyo? Kung maura gihapon, og di yun siya mutuon ako. Kung siya magay akong buhaton, bang hagsaylong. Oh, come on. Padayon niya po ka. Padayon. Pero siyo, Ah, marag, mas epektibo git nga lito nga kung gihangyo nimo. oh, come on. Ang hain man adto, ha? Kato pa nga kung giingon nga ikaw na rin mangulitaw ni Mirasol. Ha? Oh, come on. Unsa? Oh, excited na kayo ko dito. Sa adlaw niya, sa among kasal ni Mirasol. Mausab kami din do. Hmm. Di na sabi makapaabot sa adlaw sa inyong kasal. Kuan ka na, salamat yung kayo ninyo, Tito, ha? O, ni Tita Tintay, nga may suporta gid namo. Wa ka na sapayan, oy dindo. Kami ang angay nga magpasalamat nimo. Kinakita na ko ang imong lahom nga pailob o pag-antos sukad pa kani adto. Nahibaw mi. Nga imong gagwanta ang taas nga panahon aron lang musanong si Mirasol nga magpakasal nimo. So, tayong pag-antos ra gyud. Mao. Magig na dito. Nagpaabot ra gyud ko. Wala to na ko iksapayan bisag, wadayon ko sugta ni Mirasol. Pero sugod karon din do. Bansaya ang imong kaugalingon sa pagtawag na mo og tatay og nanay. Ni Tintay ba? Nanay tatay. Mas luag og nindot pang pamation nga isipon ni mong imong mga ginikanan. Mao lagi. Pasensya na ka, Tito. Tatay lagi, tatay. Ayaw lagi ang tito, tatay. Tatay. Tay. Kana! Mo na gusto. Magtatay yun ka. Aron sa mga maanad ka og sangpit na magtatay nanay ba? Sige. Sugod ka ron. Tatay o nanay na nga akong itawag ninyo ni Nanay Tintay. Ay, pagkatamis, pamation. Sangko sa langit ang akong kalipay nga gibati karon dindo. Nga kabahin ka na gyud sa among pamilya sa dili madugay. Parehas kita gibati. Tay. Sangko sabgid sa langit ang akong kalipay. Daw gibayaw ko sa kapanganuran sa akong gibati karon. Tay. Kumusta na kaming? Maayo man. Nasuko pa maghihapon ka na ako ang karon? Nga kong masuko man ko nimo. Sukad pa ka ni Adto Mir, wag gid ko masuko nimo. Hinuon, nang luod ko, pero ako magdumot. Salamat nga wala ka masuko na ako. Ikaw rin ginagunaw na nga nasuko ko nimo. Basin ikaw kain noon. Wa ko masuko ni mo Nang luod lang sa dinuon ko. Aw, parehas ng duha. Pero, Ming, dili kita anging mangluod sa usag-usa. Kinahanglan gyud nga magkasinabtanay kita permi. Oo, bitaw. Kinahanglan magyud. O gani, angay saptang magtinabangay sa mga butang nga atong nalipkan. Ilabi na sa mga butang nga wate kasiguruan kung tanan tawhana. Takos pag naton dawaton isip kabahin sa atong pamilya. O kaha, unsa gyud tinud-an na niyang motibo. Nasayod man tang daghan siya mga babae nga gibinuangan. O gani, nahimo pa siyang suspek kani ato sa kamatayon sa imong bana. Di ba? Gilat kayong paminahon nga siya pag imong gipili karon. Sorry kaayo, Ming. Ingon na lang ba di ay nanak sayon, Mir? Mao gini mga butang nga wala ko isap ti hangtod ron. Unoon sa misteryosong hinungdan nga siya pa imong gipili. Tingali, gugma ang rason ining tanan. Gugma? Ha? Katuanan. Bisag dako gihapon kayo nga atong pagduda nga may kalabutan siya sa krimen kaniadto. Unya gugma ang imo natong pasangil aron lang madawat nato siya tipon sa atong pamilya. Sa tinuod lang, Mir. Nasakitan kay ko. Tungod kay pinangga kay tika nga igsuon. Gusto ko manalipod ni mo. Pero ako'y mahimo tungod kay gipili man nimo tutong na. Gusto na.
Gusto na palihog lang. Di na ta maglalisa ng mga butanga. Kawang lang ang tanan kung tungod lang sa imong gugma nga to niya. Pero ang gugma o kaluoy nato sa nahitabo ni Arturo kani Anto. Naway bili. Tuot kinabutaan tas imong gugma nga tos tao nga nagpapatay sa imong bana. Unsa? Yun na, wa ko ba kasabot, attorney? Unsa ko'y imbergongon? No, di na mahimo. Nasitong na mga butang na. O, bitaw. Nakapirma ko og nabayran na nako ang uban ako mga utang. Ha? Uy! Klaro ako na, attorney. Buhat ang imong trabaho. Kay kun di gani na ma-resolve ng isyuhab. Ingna na si Mr. Valdez nga, wa pa siya makaila kung sikinsa ko. Busa di ko nila hagiton og ingon niya na. Ug ayaw gyud sukda ang akong pailob. Tungod lang niya ng mga butanga. Kiwa gyud ko mahadlok labi sa unsa pa'y mahitabo. Oo, sige. Og, di na ko gusto. Ug daghan pang istorya riha. Dili sila kapaabot nga mabayran ako sila. Aw! Magpasensyahay lang niya ta. Isag mo pabor pa nila ang korte. Pero di ko musugot. Nilang embargoho ng akong mga properties. Oh, sige. Ipaklaro na niya ang tanan. Sige. Bye. Buisit. Gihatagan yung kong dakong problema da. Usam na problema din. Buang ginis Mr. Valdez. Gusto niyang embargohon ang tanan akong mga properties sa Villa Casa. Uy, mo ba? Nagsalig bang banatuhan na? Nga ikabuga. Pero, kung ako yung hagiton, di na ko siya sibugan. Bahala nagpabor niya ang korte. Sukla na ko siya bisag unsa pa'y mahitabo. Yeah. May plano naman din. Ignoro niya, tika. Basta ako unya ning ipatrabaho ni mo. Aw, ingnan niya ko din. Pesa ko sa orasa. Naglalis na sad mong riming? Wa man ay. Nang hubag man sad lagi ng mata nimo. Wa ra ni nay, uy. Nay. Oh, unsa man mer? Okay raman siguro no nga lain-lay atong ibutang nga pangahan sa Maid of Honor. Oh, kay ngano? Nibalibad gid si Riming. Di lang siguro nato pugson si Riming, nay. Kinaaman sa si katarungan ko. Oy, dili na mahimo oy. Bisag unsa pa nang iyang katarungan Mirasol, kinahanglang mo tambong gid siya. Ug siya giang ang himuong Maid of Honor kay igsuon kaniya. Di lang siguro nato siya pugson, nay. Nakasabot man sa kong Riming. Mangita na lang siguro taglain. Makiksulti ko niya gusab. Misaad man to siya na ako nga ining si Manaha, muhukom siya. Ako rin mahibaw niya Mirasol. Kinahanglang mo apil gid siya. Di lang siguro nato pugson si Riming, nay. Kinaaman sa si katarungan ko. Oy, dili na mahimo oy. Bisag unsa pa nang iyang katarungan Mirasol, kinahanglang mo tambong gid siya. Ug siya giang ang himuong Maid of Honor kay igsuon kaniya. Di lang siguro nato siya pugson, nay. Nakasabot man sa kong Riming. Mangita na lang siguro taglain. Makiksulti ko niya gusab. Misaad man to siya na ako nga ining si Manaha, muhukom siya. Ako rin mahibaw niya Mirasol. Kinahanglang mo apil gid siya.
Nganong law man kayo kag panghupaw? Oh, kuan. Maala ko una-una. Unsa may mong giuna-una? Kuan ba? Kato ba si Paulo? Unsa may gituyo niya diha nimo? Unsa man? Nangulitaw to siya nimo? Aw, wa uy. Ayaw lang to tagatong tawhana. Pagtarong ba? Di ko gusto nga magsamok ko nimong tawhana. Kaslunon na ba yata? Ayaw ka bala ka din. Naibaw na to siya nga kaslunon na ta. Huwag ko kauyon sa batasan na itong tawhana ra. Huwag respeto. Naibaw ko nga nangulitaw to siya nimo. Pasag din na lang good. Wala na'y kaso din uy. Ang importante nga hapit ang atong kasal. Oh, pero naada hinoon ko'y pangutanan nimo din. Unsa man na? Motoo ba ka anang reincarnation? Ngano kung ako may mo pangutan on bahin ana nga. Wa mo ko kalibutan ano mga butanga. Ug usa pa sa tinuod lang mer. Di ko interesado anang mga butanga. Kung kaya ang importante para nako sa ako rin yung kinabuhi. Wa na lain. Ikaw rin yun. Pero yun na pa. Anong nangutan naman kabahin, ana, ha? Kuan man good. Gipadam ko man ko ni Arturo nga dako ko na siyang buhi. Naunsa, magkatawa mo lang na mo, Miroy. Mura man gud og tinuod ang akong damgo din. O niya si Arturo ko no. May gamit og laing lawas. Uy! Ayo pagtuo anong damgo. Uy, damgo ra na. Damgo ra na. Wa man gud kumutuo dayon good. Nahibaw ko kung damgo ra to. Pero usahay ba ya? Makaingon ta sa atong damgo nga murag tinuod, di ba? Oo, mura lang, mura. Pero di yun na tinuod. Yun na paragod. Kung pananglit lang sa matinood ang imong gisulti, sa may mahitabo sa atong relasyon. Wa ko mahibaw din do. Ha? Uy, sa ato pa di ay, nagduha-duha pa di ka na ako? Di man sa ingon anak din. Pero unsa man gyud? Magpakasal pa ka nako kun sakyan nato nga tinuod ng imong gidamgo? Uy, di na lang siguro ta mag-iskot anak din do. Nahibaw kung dili gina mahitabo. Kay damgo ra tong tanan. Ay, pastilan, tintay. Baguhay lang kami nag-istoryahanay ni Mayor. Misugot siya nga siya'y usa sa muluhod sa kasalon niya nila ni Dindo og Mirasol. Uy, mauba, Jer. Hasta si Kapitan. Ang wa pa na kumaing ni, ang gobernador na lang. Uy, di na siguro kinahanglan nga hastang gobernador, uy. Igo na lang mayor ug ang kapitan nga mo'y atong dapiton, uy. Uy, tintay. Basi nalimot ka, ha? Ngaing grande ang kasal sa atong anak. Uy, Jerry, baya ka do. Wa man kasugo ang hastang gobernador maugi imong paludhon. Mas maayo maging apel ang gobernador, tintay, ha? Aron makaingon ang tanan dinis ato nga. Ingon inita ka lang doon ining dapita. Ay, ni mo, Jerry. Kamabaw pa ni mo kalipay, oy. Mor ginay mong giapas, ha? Aron ingnon ka, anak? Nusa ka mo. Kuan dili ba? Angay kang mag-agad nila ni Mirasol og Dindo kung unsa ilang gustong himuon. Kung kinsay gusto nilang mga sponsor sa ilang kasal. Iulo ko palabis mong gibati diha. Wa may kaso tintay. Sige, mindset ba? Mindset. Kaya kung musugot ng gobernador, dako ka na tong garbo, uy. Og sigurado sab ko, malipay sila sa Dindog Mirasol. Ano mindset ba? Wag ginay kalaki ng mga butanga, Jerry. Para nako,
Sila si Mirasol may atong agdon. Og dili ta magbuot kung unsay gusto nilang mahitabo silang umaabot nga kasal. Wag na gyud chance yo. Nga matuo pa na ako sa Mirasol. Murag ikaw ang nagya ko paglaom ini bangag sa ilong. Oh, come on. Ganun ako na masab. Ano? Why? Why? Dilayla. Stirlan na mo natural. Anghel nga magbalantay pa ka, ikaw gay makaluwas na ako bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw pagsaling nga imo kung anghel nga magbalantay, Tor. Ha? Nga, ako na kayo makasulbad sa tanan imong problema. Igora ko nga, mugiyan nimo. Pero di yun ako'y makaluwas nimo. I am your guide, guardian angel, but I can only guide. Okay? Oh, kaya yun na, kinsa nga naman ay makaluwas na ako, ani. Ikaw na yun sa imong kaugalingon. Magdepende na kung unsaon mo pagdaang imong kaugalingon. How you carry yourself. Sa kiis. O sa kiis? Wansyo ba? Nagkinahanglan lang yun ko sa imong tabang. E kung ako lang yung usa ining kalakihan, mawa nagyug ko sa akong kaugalingon. Di nagyug ko makahimo sa akong misyon. Bangag sa ilong. Oh, kamon, gitabangan bitaw di ka. Ha? Di ba? I help you. Ay, ang buot ba na ako'y pasabot yung banga? Imo kong tabangan, aron ikaw na lang mangulitaw kunuhay ni Mirasol. Kunuhay ba? Kunuhay! Paskan! Aniya! Nasas paskan! Hay! Binuanga ng imong nauna, Tor. Kapila naman kaing na nga. Di lagi na mahimo kanat bidan kiriwan equals 1. Kariwan na, squirot. Why squirot? Ya. Stilan biya ni mo. Hilong di man mahimo siyo. Nga teknik raman ni nato, aron di yun ni mahidayon ang pagpakasal ni Mirasol nga to ni Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, nakasiguro di ka ng imong ideya. Nga kung akong paglitawan si Mirasol, masugot siya na ako. Ha? Una ba yan sa tanan? First of all, anghel ba ako, Tor? I'm the angel. Unya ikaduha, second of all. Ha? Pag yung kumakasuway anang mga butang nga taon. Ay, sa'yo na kayo nasyo. Tuduan mo taka. Tabangan ta ka. Kaya kung musugot ni mo si Mirasol, siguro yun ko nga di yun madayon ang kasal. Bangag sa ilong. Oh, come on, Paskang! Nanasas Paskang! Nanasas Paskang! Di ka ng problema. Kaya kung nakita, anak, Tor. Ay, delikado kayo kung ako nang sundo ng imong gisugo na ko. Kay anin kung simba ko, musugot si Mirasol ako. Ha? Sigurado yun ko. Nga mas dako undiha ang problema. Ha? Mas dako na unyang problema ang sunod nga mahitabo. Bangag sa ilong. Oh, ano na kaingon nga mas dako ang problema ang sunod nga may tabo? Aber, bangag sa ilong. Oh, come on. Natural. Ha? Huna-huna agmayo. Think twice, thrice, four twice. Prince Price. Oh, Prince Price. Kung pananglit lang. Ha? Kung pananglit. Sugton ko ni Mirasol. Oh. Unsa may sunod nga mahitabo. Oh, of course. Padugayon una ninyo ang inyong relasyon hangtod nga malimot siya ni Dindo. Unya sila malimot na siya, imo sa siyang iuli diri nako. Bangag sa ilong. Gisuwa yan, mabuangan eh. Inaon sa naman eh. Gisayunan malang ka, oy. Ang pangutana, the question is, kung mubalik pa ba kaha na siya ni mo? Ikaw na bitay kaingon nga, wa na'y puruhan nga sugton ka niya pagbalik. Tabangan naman ko ni mo na higayon na, ikaw na mo pasabot niya, bangag sa ilong. Oh, come on. Hay, wa gina na maong imong huna-huna, Tor. Naghimo lang kag imposible nga senaryo. Impossible dream. To dream the impossible dream. Sundan lang gugusyo-gusyo, ay lang guguglalisa siyo. Di lang na magunahon sa mga sunod nga mahitabo. Ang una-unaon, una nato nga, imo siyang pangulitawhan kunuhay. Unya, kung sugton ka niya, sa ingon anang pagiha, di nagyod unya mahinayon ang ilang kasal ni Dindo. Maura na atong tumong og tuyo, bangag sa ilong. Oh, come on. Pastilan! Imo yung kong ibutan sa nagpong pahamak na. Ay! Tilan. Sige na lang, good. Maura bitaw na importante sa atong misyon. Kay magkatabang tan ni Mirasol, magkatabang sa tan ni Dindo, nga di siya makahinayak og himong binuang sa kong sawa, bangag sa ilong. Ay! Deep sigh. Sige lang. Ako nang timbang-timbangon ang imong gisugyo ako, Tor. Okay? Di una ko musanong na yon. Una na ko o kalibuan kay higayon. 1,000 times. Una ko muhimo sa kong okom. My judgment 1,000 times. Tungiga. Basta siya ha. Aha. Tabangi lang yung ko. That's it.
Bangag sailong. Di napitingin. Iyan lang. Nipitingin. Ha? Huwag dyan palibak to. Huwag palibak. Sa kay Tuyo yaning panuwaya eh. Oh, Din! May buntag! Unsay atong ikalagan nimo? What is our channeling sa lagad? Your servant. Your servant. Okay. Okay. Bangag sailong. Oh, come on. Paminaw, kamoy akong tuyo. Ilabi na kayo ta, Paulo. Lingkod din, lingkod. Sitting down, sitting down. Di ko magdugay. Here's the chair. Here's the chair. Yan, Higo. Uy. Kay pasidan ang tanang mong daan. Labi na gyud ka. Uy. Tungkol kanihibaw kung nangulitaw ka ni Mirasol. Wow. Ayaw na lang pamakak. Nahibaw ko. Kay gisultihan ko ni Mirasol. Nga naninguha ka niya. Bangag sailong. Kuan, suway mo lang gutong ako din. Wala. Kuan, batisting. Pagtaro nga. Wa pa siguro ka magkailan ako og skins ako. Last lang nina kong pasidaan ninyo, ha? Ako og si Mirasol. Kasluno na. O kung magsamo pagani mo gihapon na mo. Ikaw, alis to lang, ha? O gamon doa. Di na unya mo ikita nining dapita. Nakasabot mo! Kini nga kong isulti nimo. Last na lang din akong hangyo, Hariming. Og nang hinaot ko nga imong paminawon og sundon. May tungod na sabna sa kasal nila ni Mirasol, nay? Misulti na ko si Mirasol nga mihangyo na siya nimo. Nahibaw naman siguro ka, nay, kung unsay akong tubag. Nahibaw kong nagdumot gihapon ka ni Dindo. Bisag dili lang para ni Dindo. Para na lang sa imong igsuon, Riming. Nagpaubos ug nangayo nagpasaylo nimo si Mirasol. At agi lang sa dintaon sa gigayon. Kaya lisod kayo nga ikaw rin bugtong ng igsuon, niya ikaw pagidili mo tambong o niya sa ilang kasal. Dili na maayo para sa atong pamilya, Riming. Pero, nay, sa inyong pagtuo, maayo ka ha sa pananaw sa uban? Nga si Dindo mo ipakasal ni Mirasol? Nga napagya man ginastanan nga si Dindo, maog yung nagpapatay ni Arturo kaniadto? Asa may pangila doon ana sa pananaw sa mga tao? Sa ako nang giingon nimo, nga way basihan ang tanang mga pasangil batok ni Dindo. Nahukman na ka na sa korte nga inusinti gid siya. Para nako, nay, kung ang korte napatuo nila nga inosente si Dindo, ako, di og di ko mutuo, nga wa siya kalabutan sa kamatay ni Arturo kaniadto. Husto na, Rimeng. Dili na ta maghisgot ang mga butanga. Ang importante nga ato masuportahan ang imong igsuon. Kay dili ta makaako nga ato siyang pasagdan ug iangin sa ato mga kaugalingong pagtuo. Sagdi lang, nay. Ikasubok ko. Sa pagkakaroon, wa pag ko kahimo sa akong hukom. Kung naangay ba kong musuporta sa ilang kaminyoon. Kaya sa pagkakaroon, bugat pagyud sa akong buot ang desisyon nga gihimo ni Mirasol. Kita katosyo. Sa sinultihan palang daan ni Dindo, di gyud ko kaako nga siya mo'y makapanag-iyas kong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. BS! BS. Bitaw sab. Sakto man ka to. Sakto ka. You're right. Monanda ko kayo kung pagsupak nga siya gipili karon ni Mirasol. Bangag sa ilong. Ay, size. Size. Ang problema na to, Iniron. Dili City. Size to. The problem is, kung saan na to ni pagsulbad, nga nakatakda naman yun, ang adlaw sa ilang kasal. Mao lagi. Ang akong gingon nimo siyo, nga kinahanglan nga uyunan ako nimo sa akong gihangyaw nimo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kung mangita lang ang taglain, Tor. Kanang, di lang ako. Kanang, not me. Nakisa pa may lain nga, wala naman tayo lain mapamalihukan. Ang masadog si Padre Darwin. Ikaw na lang, Jud, kaya mas kasarigan ka, unya nakasabot na sa gaya ng atong sitwasyon karon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kining,
Bueno. Buinal ko no. Buinal ko no. Hapagi pa ko kutubog mator. Give me a chance. Okay? Kung angay ba kung musanong sa imong gihangyo, doon at ako'y nahuna-hunaan. Pero, kining, musungkot pa yun eh. Ayaw na paatag ugma. Kinagdagan ang oras. Maglisod niya tagukod. Kusog na ba kayo nabdagan? Usik yung panahon kung dukidugay yung paninatosyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di ba yun ingon anak ka sayon, Tor? It's not that easy. Okay? Kay daghan pa kay taog angayang ikonsidera na ini. Ano rason? The first reason, dako pa kayong questionable. Kung dako ba og puruhan nga sugton ko ni Mirasol? Ikaduha, second of all, nalisunon pa kay ni ang akong nagway. Naghirig ni mura ni katumpagon. Ikatulo, third of all, watay kwarta para makasukol ta ni Dindo. No money involved. Fourth of all, ikaw pas, kung saan na to, aron magkabalik na dito sa ilan ni Mirasol. Kay, wala, gibahara na baya ka. Gibahara na mabaya ka niya nga, di nakipantuos ila, di ba? Sayo na nasyo. Kanang tanan mo mga gisulti, di taangay mo balaka na. Kay sigurado kong puruhan na sugton ka ni Mirasol kay sa itsuraan maya ka, ha? Kay itsuraan ka, ang imong itsura, mayo, papo. Ang imong naong, lubot na ni Kuan. Dindo. Oh, come on! Come on ba nga? Kali ha, oy! Sabi ka. Ikaw na may kaingon ka mas gwapo makanako. Unya karon, mo na hinoong bakwiyon. Dito tinawag kong sulti sa una, oy. Sabi ka. Karon mo'y tinuod ng suraan ka. Ay, nagkabalakas yun. Sanong na lang yun, karon yun dayon. Kay ako'y bahala ni mo. Aron sugton yun ka ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on! Sa mga istorya na. Ganyan pa na siya. Tungod na sa bisyo ni Dindo, mubitong giunay ito niya ang kaugalingon ng amahan para makalusot siya sa tanan niyang tulubagon. Dako man kayo na siya sa iyang amahan kaniadto. Bangag silong. Oh, come on. Imbi. Si Imbi. Mau ba? Grabe ginakidautan si Dindo. Mubitong nakapanghupaw ko siya. Kung anong kanapang tahasa ang gihatag sa ginoon ako. Kaya kung naibaw pa ko, na pinakalisod yun og delikado kay nas Dindo, uy, kuli kayo nga mausab yun siya. Lucio, Paulo. Oh, come on. Ming! Uy, ikaw mo rin na, Ming. Bangag sa ilong. Oh, come on. Lingkod, Ming. Ayaw lang, Pao. Salamat ka, ayo. Di isab ko magtugay sa akong tuyo ninyo. Oh, come on. Usa mo no taday among ikaalagad ni Muming. What can we alagadize? Kuan. Doon na lang ko'y gustong klarohon. Labi na gani mo, Paulo. Bayan sa unsa man na, Ming. Bangag sa ilong. Dili ni bangag sa ilong. Kanang... Bangag, guys. Abi ko mo. Kana bang... may kaso na ba kung doon na mo tinguha sa akong igsuon ba? Labi na gani mo, Paulo. Huwag di ko'y supak. Gani, malipay ko kung ikaw iyang sugton. Ha? Tinuod ka, Ming? Tikim. Bangag sa ilong. Tikim. Si Tikim. Tinuod ka, Ming. Kanang... Gusto gani ko nga mutabang pagani ni mo. Uy, masoy. Uy, masoy. Pero doon na lang ko'y wa mauyuni sa imong aksyon. Unsa man, Ming? Bangag sa ilong. Dili lagi ni bangag sa ilong, Paulo. Kini bang ako ba, akong tuyo ba? Nganong nagpatuo man ka sa akong igsuon nga ikaw si Arturo? Ha? Tubaga ko. Titi. Tubagator. Yuti. Usay yuti. Usay-tor. Kuan. Nganong, siya nganong niyo ka tubagator? Lipat na marag ni. Pasensya na kami. Mahimog ako'y mo tubag sa imong pangutana, Ming. Taklaruha lang ha. Unsa nganong niingon kagtur? Ha? Kanang dili man gud ikaw akong gipangutana, siya man siya. Kuan kanang Ming, ay lakas ako, Ming. Oh, pasaylo walang kudaan kon unsay imong paminaw nga nasayop ko ini. Diretso ako og tubag, Paulo. Kuan, Ming, ang tinuod kanang sige. Lausa sa pag-istorya ba? Kalisuran eh. Pasensya na yung kay kami. Nasa dispas ka. Pasensya na kay kami nga. Ako ratong gituyo. Kay di man ko gusto nga si Mirasol makasal ni Dindo. Bangag sa ilong. Di na sa lagi na bangag. Time para good. Magklarohay ragot na bahay na, Paulo? Uy, hanap pa rin eh. Be, kung mao man gani ng imong katarungan, parehas sa Augusto.
Ako sab, dako ko supak nga si Dindo mo ipiliun ni Mirasol. Uy, masoy. Kisa nas masoy. Maslinga. Pero, Paulo, kanang magpaila ka o mamugos ni Mirasol nga ikaw si Arturo, dili man gina maayo. Uy. Mao ginoon nga, mga bakakon mo pulos. Bitaw, buwang nga. Sorry kayo, Ming. Pero sa tinuod lang, disidido kay ko nga mga sawa si mong igsuon. Bangag, silong. Kung maura man daay nang imong tuyo, pangulitaw siyag tarong. Ayaw sa gulig dinuang. Maglago tinuos Mirasol, ana. Suryahin lang gud og tarong. Mas malipay gani ko nga ikaw ang iyang piliun. Mo pa, Ming? O lagi, ganihara ko sigingon, o lagi, o yagi, tabangan pati ka. Oh, bangag, silong. Pero pas ka buanga sa doy. Nana sa dispaskang. Kisa sa naspaskang. Silingan ka po nang nagtapong nga sila dito. Wan, nasukural mo tunagos ni Rasulda. Wala, mo ba? Mo lagi na, bakuy alam ng tanan ni mo gisulti. Ikaw lang, Kasyo. Ha? Ikaw lang ka. Uy, nganong ako naman sabtor o kamon? Kay nga no, naibag sa kasakol gisuon? Kaming duwaming, maibog mi Mirasol, di ba siya? Bangag, silong. Ayaw lang ko si Tor. Oy, sultihan ta lang mo tinuod ha. Si Ka lang. Ha, sultihan ta mo tinuod. Oh. Bisan kinsa ninyong duha ang sugton sa akong igsuon, pasado na mo daan. Uy, ha? Kana? Oh. Muna dindot aming da. Si Lucio na lang, Ming. Siya na lang tabangi kay dako masagayon na siya o gusto ni Mirasol. Bangag, silong. O kana, asawas ka no. Uy, kamusta, paminaw mo ha. Paminaw mo. Ha? Ultak na siya. Nitsita masan. Di ka na hungaw. Di hungaw pagkatitsita Minaw mo mo ha. datagoy. Paminaw mo. Oh. Magsabot ta ha. Magsabot ta. Oh. Mayo nang magklaruhay og seryoso taan ang mga butanga. Aha. Di ko gusto binuang. Kung mauman gyud kanina ang inyong tuyo, naa pa mo'y panahon sa pagpamisita. Wala. Pero, Ming. Oh. Ming, kasuno na binas Mirasol. Napakatay mahimuha namin. Uy, nga nang wakman. Naapay taas ng panahon. Kaysa Disyembre 20 pa man ang ilang kasal. Napay duha ka buwan kaping nga paabuton. Daghan pa kay kausaban nga mahimo. Ug dako pa kaayo og tsansa nga usa ninyo sugton sa akong igsuon. Kana! Kano? Kana da. Maragnahan kami maminawan na imong gisulti, Ming. Bangag sa ilong. Nga ingna lang ko ninyo ha. Isag unsang orasa ingna ko ninyo. Kung maato mo sa bay, pahibaw alang ko ninyo daan. Namo may number na ako. Tiksi lang ko daan aron makaandam ko sa pagtagad unya ninyo. Yes! Kana! Kana! Kisanas kana? Asawang kano. Bangag sa ilong. Salamat sa kaming! Bangag sa ilong. Nakabantay ko nimo ba? Murag luya gid kaayo ning imong naong. Ako? Kinsa pa man day akong gikaistorya ron. Din murag gyud kagwas imong kaugalingon oy. Sukat pa gyud kani atong usang adlaw nga murag nakilawom kaayong gihuna una. Wala kaso, Mirasol. Tuod ay, asa di si Tito Jerry? Tuwa sa simbahan. Doon na lang ako'y gustong klaruhon niya. Kaya si Tata Manggod, bisulti na ko nga nag-istorya ko na sila ni Mayor. Nga, usa si Mayor, nga mo'y muluhod sa ato niya kasal. Gisultihan bitaw kong nanay bahin, ana. Hasta masag ko na sa kapitan. Nanghupaw na sa kaglawom din. Bebe. Tugani ko no bikon unsa gid ng imong problema. Sultihi ko din do. Kuan Mer. Actually, di man gini siya problema. Ang ako ba, tigali, himuon lang natong simple ang atong kasal. Maura din ay mag-yuna-una? Simpulo lang ko na to. Kuan God kanang nag-istorya mo gud ni Tito Jerry atong naging adlaw. Og matod niya, gusto gid siya og ingrande nga kasal. Maulagi na sa tatay, uy. Pero, wa man ay kaso din kung natin mga dagong tao nga bisita. Sama sa mga mayor o kapitan. Magtinabangay lang ko ta.
Plano ra ba gyud ni Tito Jerry nga hasta ang gobernador iyang invite-on og himuong sponsor nato. Unsa man gid imong gusto dindo? Oh, mao lagi to. Gusto lang ta ko simple ba? Ano bang ato lang suod nga kailang atong invite-on. Yun na, Ragod. Ikaw sa nuwa sa kay Klaro. Wabi ako malimot na katong nagistoryahan na nilang tatay og nanay. Ikaw ba may misuggest ana nga hasta ang mayor o kapitan ato yung invite-on? Oo, mao lagi pero nausab ko na nga akong huna-huna, Mer. Gusto lang ko simple ba? Oh, ikaw good. Pero nainanabi ni tatay ang kapitan o ang mayor. Tabangin lang ko og pasabot, Mer. Kanang di na kay tamadak ano gasto ba? Total layo pa man sa bang atong kasal. Ikaw. Sige. Ako na lang unyang sultihan si tatay og nanay anang imong huna-huna. Kay ako, yun na sa ko anang simple nga kasalang good. Og ko nahinay ka naman gani og invite ang mga kapitan, sigurado man kung makaya ra sa dato ang gastuhan. Kung magtinabangay lang tang duha. Salamat kayo sa imong pagsabot, Mir. Magsabot nga tag-usab bahin ang atong mga plano, ha? Hey! Tuwag yung klaro ni mo, Toro. Uy! Nganong wala man mo ang kuna sa tubangan, ha? Ni Reming. Unya, ako bagay imong giduot aron mangulitaw ni Mirasol. Oh, come on! Nagsabot naman ta siyo. Ha? Yung nabiyakan ako pangagsailong. Oh, come on. Wa pa gani ko mo yun. Naguna-una pa ko. Pero ikaw no. Hey, maldito yung kay ka. Ako yung imong iduot pirme. Ay, unga na lang ko supakas yo. Kung makasugod na ka, nindot mo niya resulta kung ikay akong pambato, bangag sa ilong. Oh, come on. Pirmi ko nimong ginuot. Di mo ko inuot sa bungbong nawa na ko'y kasimugan pa. Hey! Baya. Ano kay katrasan na siyo? Wa pa gani kumiyo yun. Naguna-una pa ko. Pero wala, ikaw, purbida gini mo. Pero nganong naging wani mo ang kuna ni Reming nga ikaw si Arturo? Bida sa nimo eh. You are Arturo. Nanasad, you are Arturo. Saktura tong akong gibuhat nga wala ko ang kuna. Kaya di man siya kauyon kung akong ang kunon. Tabangan biyatan niya nga usa na to ang makangkon ni Mirasol pangag sa ilong. Oh, come on. Mulusot yung katorda. Ay ako lang tong gisakyan so. Para di ta kontrahan Reming. Maldita ba siya na nga akong sister-in-law pangag sa ilong. Oh, come on. Yatangan ko yung maglabad sa otorda. Labing siguro. Ay, ako na sa'y madungtan ini umaayo ni Dindo. Oh, inilisa. Dindo, Will. Dumutay. Sige, sagdi lang siyo. Way kaso na nga dumtan niya. Ang importante, nga di yun sila makasal ni Mirasol pangag sa ilong. Ay, oh, come on. Basta ha, tudluin ko ining mga butanga. Hay, wa pa ko kasuway og ingon ini. Hay, ako na lagi bahala ni mo. Sabi ka, ako'y coach ni mo. Coach? O, coach. Para mulampos kita ini. So, ito kay ko ng Mirasol siyo. Kung usaon ni mo, aron imo na siyang mapasugot, bangag sa ilong. Oh, come on. Nagsugto na ko, ha? O sabay sunod ka mahita mo. Sugto na ko. Saman. Siyempre, magbuwag na sila ni Dindo, anak, di ba? Bangag sa ilong. They will get apart. Humano niya silang panagbuwag. Unsa pa'y sunod ka mahita mo. To be continue. Siyempre, iuli yun na ni Monacos Mirasol. Kaya ako maging na siyang asawa, bangag sa ilong. Bayan, no? Bayan. Mura na igbula nga. Dali na kayong ipasa like a ball that is passing by. Bangag sa ilong. Di man nila siya. Di man nga duwa-duwa ra nang imo. Ha? Na malihog namang yung kunin mo ini. Ayaw na yung kayo kalapas sa mga rules and regulations niya na to. Ha? So may rules and regulation di ito, ha? Nga di ka pwedeng huhikap-hikap ni Mirasol. No hikapais? No hikapais. Ha? O nga, di ka pwedeng mukis niya. No kisa size.
Ug labaw sa tanan, di nimo siya romansahon. No romance? Bangag sa ilong. Ay, ay, No romanize. Ay ka. Oh, manay rules na to. Wa sab tawo na sa kuna-una, Toroy. Mao gani, basta kay di gyud na tinud-an na yang imo. Ang ato lang tuyo nga magkabuwag na si Dindo ug si Mirasol aron di madayon na ilang kasal. Bangag sa ilong. Oh, come on. Dala, sige. I will unionize. Uyun ko na. Very good. Very good. I love you. I love you. I love you so. Namikikisan mo ko ni motor. Hindi mo bayad. Hindi mo Bayad bayad. Ay. Dako, good. Ang akong pasalamat ni Mosyo. Monit tinosyo. Wa, good. Masayop ang Ginoo sa pagpadanian ni mo para mo tabang nako. Bangag Oh, sa'yo. come on. Ay, baya no. Nadagyo ko sa ulo-ulo ni mo. Nadagyo ko sa head-head ni mo. Nadagyo sa ulo-ulo. Wa ko maghid-hid ni Mosyo. Ha? Karong hapon. Ha? Karong hapon. Mahimong adtuon dayon nato si Mirasol. Ha? Ato sa adtuon. Mahimong kay naatay backup dito. Si Riming. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ha? Padiha, oy. Sabutan mo na nato ni Mayo. Magplano ta, Tor. Kung unsao na to, nga di ta mabulyaso ini. Magplano ta. Mag-family planning ta. Ay, ay, yapan na. Kay kutas pa kayo ning bisyon na. Oh, Paminasyo, listen. Aha. Ingon ani ang atong tirada. Bangag sa ilong. Pito ka barangay captain. Unya, duha ka mayor ang muluhod ninyo, Mirasol. Unya, ang tanang mga konsihal din sa ato, imbitado. Ug maayo niya ni ang akong sabot ba? Ha? Mauna niya ni ang pinakadako nga kasal gyud ba nga mahitabo nining tuiga dinhi sa tong lungsod. Tempa-tempa ragot tay. Oh, pinakabungga gini. Kadaghan na gud anak tay. Kuwang kamagina. Ha? Maayo nang daghan, ha? Aron ba nga makaingon ang mga tao nga dili gid basta-basta ang atong bansagon ining napita. Ha? Ako mangingingnan si Padre Darwin nga ang arsobispo gyud mukasal unya ninyo. Hala tay, uy. Kadako na ka na tumagastuan na, uy. Panihong itong arsobispo. Si Kuan, si nga tututo sa usamis. Limot ko na. Ay, naunsa ka man ay. Ha? Gibangaan ka sa imong mabana. Si Dindo Bena. Usabi na sa pinakadaghan kay negosyo din sa ato. Wanay kaso, uy. Bisag ang tibok lungsod pa'y atong bisita. Tay. Si atay. Tay. Tay. Nabi ato higyangyon ako si Dindo ba? Amay nun, anam gina. Unsa? Unsa man? Mihangyo siya nga kung mahimo ko no. Simple lang ang kasal nga mahitabo. Dili siya gusto og ingganti nga kasal. Unsa? Gibangaan ka sa imong mabana? Si Dindo Bena. Usabi na sa pinakadaghan kay negosyo din sa ato. Wanay kaso, uy. Bisag ang tibok lungsod pa'y atong bisita. Tay. Si atay. Tay. Tay. Nabi ato higyangyon ako si Dindo ba? Amay nun, anam gina. Unsa? Unsa man? Mihangyo siya nga kung mahimo ko no. Simple lang ang kasal nga mahitabo. Dili siya gusto og inggrande nga kasal. Unsa? Uy, dili ka na mahimo, uy. Nahibaw na ang tanan nga inggrande gid ang mahitabo sa inyong kasal. Di na mahimong simple lang. Mauwaw taan na sa mga bisita. Mauna na akong giingon ni mo, Jerry. Sam ka Nga dili unta ka magbuot-buot lagig imo. Ang angay gid nimong agdon, sila si Mirasol og Dindo kay sila may kaslon. Unya. Usaw may nilong na, nahinay ka naman na. Di mo sana akong sa, kay mao may gisulting Dindo na to, nga inggrande ilang kasal. Ego na kong mitabang nila. Aw kun mao man gani na tay. Ayaw na lang palabik panulti sa ubang mga tao. Kay basin og madakan naggasto si Dindo ana. Bida, sus! Naunsam sa Dindo, oy! Magtilihik man siya. Daghan kayo sa kwarta. Hoy, Jerry. Ikaw bayado. Ayaw gani pag iningon ana, oy. Abi kina siya daghang kwarta, imo siya paimuslan. Biday. Tintay, mindset ba? Mindset. Ang ako lang ba, tintay ba nga? Siyang ginag-ingon nga, inggrande yun. Bisan palagi. Kinahanglang mag-agatan nilang Mirasol, tay sila may kaslon. Wa man siya nagsugo ni maron mangingon kasuban, mindset ba, mindset? Pinang bisis ni mo, gano'n. Unya, unsaon lagi ana nga,
Basin og musanong ang gobernador nga muluhod nila. Unya, ang asobispo, kaila ka kisar asobispo. Kitsa may. Dila lang kay Kwan. Oh. Siya mo mo kasalo niya nila. Siya mo san, asobispo. Diyos, pwede bang gudang i-cancel kung dili gustos din magpabungga, God? Ikaw, mindset, mindset. Di na mahimo. Mindset. Uwaw kay na sa atong bansagon. Bansagon to ba? Mga mayor o mga kapitan, hasta ang konsihal unya, ha? Mantinilan na itong pansit o bihon? O di na mahimo, oy, naugsa ka man taon, oy. Kung unsay gisaan ni Dindo, kinahanglan nga iyag yung tumanon. Mindset ba? Na, di na lang nato lalisan, tay. Amo nang istoryahan og usab ni Dindo kung unsa giyang hukom. Bida, bida gini. Kinahanglan nga di gina yung usbon ang inyong giingon nga ingrande. Kay dato kaayong kauwawan kung mantinilan na ninyo ang inyong kasal. Unsa man? Ready na ka? Bangag sa ilong. Oh, come on. Usabay tanaw ni mo na ako. Aning akong hinapay, ha? Ha? Gwapo na ko. Ini, amay handsome. Ida na napaya naman. Huwag dako o kayong liki. Ha? Siyam na imong hinapay, pinatunga, pinadaplin. Hindi klaro. Okay. Sobra pa kas gwapo siyo. Anghel ko kasyo. Sakto kay kas barog unya. Hang kayo ang dating. Wow, kamon, bangag sa ilong. Oh, come on. Usabay lagi pangyaw-yaw ni mo diha, Tor. Usa ko'y hank. Hang pa, hank. Karabang sexy bari, matsukay ba? Pangag sa ilong. Come on. Gayawa naman noon ko anang imong ipanulti diha, Tor, oy. Basig mabali na hinuon ning atong misyon, are. Oh, ano giyawan man kasyo? Wa man kay angay kadlukan ini, pangag sa ilong. Oh, come on. Inki. Nadlo ko. Kaya basig magkasa na hinuon niya ko sa uban ini. Imbis anghel ko, mahimo na hinuon niya kong yawa ini. Uy, di is in im is you. Tasa noy. Di is in im is you. Sama na. Di pa na may tabos yo, oy. Kabutan ni mo? Ha? Bilib gani kay kunin mo kay mitabang yung ka na ako pagsulba rin yung problema, ha? Bangag sa ilo. Oh, come on. Iki. Buhay. Sige. Ang kuyaw. Nga ikaw, Ray, nibilib na ako unya, wa na makauyon ang ginoo nato ining atong gihimo. Ay, di sa tingali siyo, ay. Ang ato ba yung gihimo kero nga, makatabang rabayatan ni Mirasol, ilabi na yun ni Dindo nga di siya makasas kong asawa, bangag sa ilong. Oh, come on. Okay na, Tor, okay na. Ayun na, sige, balik-balik ka ng imong katarungan niya. Tabangan na lagi ka. Basta sabot, ha? Ayaw yung kong basula sa unahan. Kung palanglit, dili epektibo ning atong himuon. Ay, bidas naman. Di lagi. Di yung kumubasol ni mo siyo. Dakom ganyan akong pasalamat kay Laom kayo kag pagsabot na ko bangag sa ilong. Dala, sige. Mamisita na tayo lang, Mirasol. O sugda na nato ang mga diskarte. Sige. Basta sunda lang yung tanan na kung gitudlo ni mo, ha? Pabor kay ni nato kay naasap si Riming nga andam mo tabang na to bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa may pong ni Tito Jerry? Dili siya mosagot, Dindo. Kinahanglan gyud kuno nga ingrande ang atong kasal. Tungod ti daghan na kayo sing naingnan nga mayor o konsehal. Apil na ang mga barangay captain. Gani ang gobernador gipaabot na lang ang musanong sa invitation. Mao ba? Nganong mura makag nag-uol? Wa man ko mag-ul, mer. Ang ako ba nga? Basin o sobra sa kadaghan niya sa atong mga bisita ba? Mas may tingali nga ato lang limitahan. Di lang ginato daghanon kayo. Na mag-expect na lang gyud ta nga daghan ang manambong din. Pero sa lang gud. Masabutan naman na natong gastuhan ba? Di man sa di kapasagdan sa imong gasto. Mutabang man sad ko. Ang ato bayang coordinator, dako gayto gipangayo kon anha sa Coliseum ang reception sa atong kasal. Mahal kayo ang banda. Nya na pa'y manayaw. Bayaran pa ang MC. Unya ang light o sound system. Dagan kayo taog bayranan, mer.
mukabat yun to familyon ang ipangayo. Oh, huwag ito mahimo din. Ato na lang ginang gastuhan kay mo naman ay nasabutan. Doon na lang siguro niya ko'y ihangyo ni mo. Unsa man na? Kung mahimo, huwam lang muna ko di mo kwarta para niya sa atong kasal. Pero bayaran taon niya dayon ka. Ako naman yung dublihon ang akong bayad ni mo. Uy, kalain ko ni mo din do. Ganun ko itong nag-iskot magkagtubo. Pero, time para gud una. Din, musugot lagi ko nga ato na lang tungaan ang gasto sa kasal. Total, ato bitaw ng kasal. Kuan mo god. Pasensya na kay ka, Mer. Kuan, napikig ko ron sa akong budget. O wapamgoy na maya sa akong mga kliyente god. Pero sige lang. Ako'y pariguro ni mo nga bayaran tagip ka. Ako yun ang dublihon. Promise yun na ako ni mo. Na, murag dili ko makasugakod og ingon anak kada kong kantidad din do eh. Ang ako na siguro ikatampo no sa atong kasal. Pwede na siguro 2M. Mao ba? Pangitain na lang gud paagi gud. Total ayo pa man sad bitaw atong kasal. Pero asa kay maayo Mer? Kung paiguon lang yun nato ang 2 million. Dako naman kayo ng kwartaha ba? Dako na kayo ng hikay. Mura na sab na og ing grande. Limitahan lang ko nato ang mga tao o di lang tabo kuha og kanang banda ba? O kanang uban pang mga wana kayo kinahanglan na. Ambot lang. Pwede naman siguro pero istoryahon lang una na ko balik si tatay og nanay bahin ana. Ilabi na ang atong coordinators nun sa mahimo niya ng 2M. Ay, paigo na lagi na. Atong istoryahon og una ang coordinator. Aron nga mahibaw sila kung pilagi makaya nato nga budget. Nahala sige. Atong pahibaon aron dili na ta magkapuliki unya ini. Salamat, Ming. SM. Dili ni SM? Dili ni SM? SM, salamat, Ming. Si Awa gid ni boy. Halawa para ba maabot si Mirasol? Papay gilakaw. Paabot lang mo kadiyo ta. Basig karon taon-taon na ana to. Pabutan lang namo, Ming. Paabot lang gani. Pero tempayo na. Kisa maganin yung duhang desidido kay mangulitaw ni Mirasol. Si Lucio, Ming. Ako ba to, Pao? Bangag sa ilong tarong diya ba? Oo. Ako na ito, Unto, Ming. Angayan kay kasi mong gisulob siya. Lagi. Wa na intaw ilain, Ming. Nang huwam lang taon kong Padre Darwin ini. Ay baro, Padre Darwin. Mao ba? Angayan man kasyo. Kay mura kag pariunon sa imong gisulob. Bao ba? Abi na ko mura kong Hank. Mura sa bitaw. Mura kag si Ding Dong Dantes. Mura di kong si Didi. Salamat, Ming, ha. Ding Dong Dantes. Oo, Ding Dong Dantes. Pero huy, paminaw ha. Hindi ako daloy tayo. Bangag sa ilong. Come on. Magsabutan ninyo ba? Ako, di ko gusto binuang. Kung mangulitaw, gud gani mo sa akong igsuon, inahanglang tinarong yun ang inyo. Tinarong yun ang iyaming. Mihangyo mo ganina siya na ako nga siya na lang yung kuno manguyab ni Mirasol. Bangag sa ilong. Huwag ka mo. Ako ba tumihangyo to? O istipaw? Kisa man day. Usang ka. Oo, di ay no. Basta. May nang magklaruhay ta. Di ko gusto og binuangan ninyong akong igsuon. Kung may bawaan ganit na ako, nga dili mo seryoso ini inyong katuyuan din ako mismo mo ay numero 1 ninyong kaaway. Sobra pas tinarong ng iya ni Lucio, Ming. Gusto magani siya nga siya gi makapangasawa ni Mirasol. Bangag sa ilong. Malipay ko kung maunay mahitabo. Pero, sagdi lang, mutabang ko ninyo anong bahina. Paningkamot lang sa judsyo. Ha? Kay kana akong igsuon buutan, kaayo na. Pero, kaysa ba ang ngayang mo kumpiyansa na kung imo na siyang binuangan, kay mas maltita pa na kay nako. Wala ka, Suming. Tinarong maganing kang Lucio. Di ba siya? Bangag sa ilong. Huwag ka mo. Time para good. Kabantay ko da. Nganong ikaw mo yung mo insister, Paulo? Mura man og ikaw mo idunay akong interes akong igsuon.
Kuan mo, naibog mo sa kunin may rason, Ming, pero mas dako gyud og gusto si Lucio nga siya mao'y makadama sa imong igsuon. Mga usaylong. Bueno. Sige. Ay, bueno na. Sas, Bueno. Ato ni buin algo no, bueno. Anak silingan na namos bueno. Kamu ray na silingan, ako sad. Mag-ampo ko ha. Nga ikaw ang mabana sa akong igsuon siyo. Uy. Mag-ampo gyud ko siyo. Mao, maming. Iski. Sige. Salamat kayo. Ay, suka kalipat. Karong taon-taon na maabot na to. Ay, tempa. Usabay gusto ninyo mainom. Orange juice lang, Ming. Sige. Diyaw na mo kadiyot ha. Ako sad Ming, Uji. Si Uji. Dili Uji na kasa. Orange juice. Nakasod yan. Kasuday. Katiman. Ay. To, paitay ning kalakiha, uy. Puro mag ako'y naipit noon ini. Oh, come on. Ay, pagpagulbul dasyo. Puslan man nga niya na ta din eh. Digahin na yun. Bulang pus lagi tayo ini. Oh, sige. Suwayan lang yun na to ini. Pero kung di ganit na ko kaya, muatas ako ha, I will back out. Sustilan din na ni mo. Ikaw ba? Wa pa ka na kakasugod. Nagunahuna na kakatras. Bangag sailong. Come on. Wa pa ko kasuway o gingon ini. Lahi masabdi ay ang atong batiun ini tur. Kusog man sa di ang kulba. My heart is ratatatatat. Is R-L-E-S. Tasa na sa. Dapa man. Unsa man ang is R-L-E-S? Sinukanan relisod anasyo. Dapa yun. Kung masumdan na ganyan ni mo, maka-addict na nang manguyab ka. Imbe. Sa imbe? Mau ba? Yan. Okay. Pero, kining ato ang himuron ba? Kinahanglan nga presence of mind lang yun, ha? Kinahanglan nga kontrolado yun ang imong kaugalingon. Kaya usahay na ba? Maano na ba gidayan ka sa ato gibati? Alalayin lang yung kutor, ha? Kaya basik masipya tayo ni. Di ko alam og ingon ining sitwasyon taon. Sige, salig lang na ako siyo. Kay duhaming mo backup ni mo. Nasi Riming, og nasad ko, bangag sa ilong. Oh, come on. Sige pala na. Suwaya na ako ni. Bisag unsa kalisod. Oh, come on. And ayan guys, nadunggan ninyo no ang yawa nga gustong maanghel. And that is part 4. O kung namoy ika-comment guys, reaction sa nadunggan nga drama, i-comment down na nasa ubos kay atong basahon no. Basahon na po guys ang inyong mga comment. Og sinsya na kay wala ko kaayo sa mood guys no. Na maghatag og video guys kay wala ko sa mayong condition ron guys. Nagka-sore throat ko. Og saba kayo ang palibot jud. Putsao na lang. Say mo dai. Pila, 1 part, 20 pesos. Isa pa. Steak nga. 23 og 9. 31.
And ayan guys, medyo nawala ita karon sa passing guys no, kay labad akong ulo guys. O wala ko'y mahatag kaayo no nga reaction sa drama guys, kay labad yun akong ulo karon. O wala ko kapamati sa last part. Di bali mamawi na lang ta guys no sa sunod pa natong mga drama. Okay, apasono no, nahanap po tag na behind diri guys nga mga episodes. Kung nang asahan ninyo in a few days mag-upload na ta na guys no.